Broadcasting live from Binay, Negros Oriental. This is Power 102.1 DYRY-RFM. Left speaker. Check. Right speaker. Check. Mic. Check. Banging beats. Check. Here we go. RFM. Our lives, RFM. Ang musunod ng programa dinhi sa Power 102.1 DYRY-RFM. Usa ka binayran ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga gipadayag ug mga gihisgutang mga isyu. Iya lamang sa mga magsisibya. Walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala niining maong sibianan. Dugang niini ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking. Ning maong programa dili iya sa mga magsisibya ug sa dumala nining maong sibianan. Power 102.1 DYRY-RFM. Ang atong oras alas 6:02 sa sayong kagabhion. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom. Amen. Mayo og malipayon na usab nga sayo sa kagabhion. Sa to nga mga kaigsunan, mga suking tigpaminawan nagasunod sa atong programa, dala na sa pagabalaan. Matag alas 6 ngadto sa alas 8 sa ato ang sibyaanan nga nagauna din sa atong lungsod sa Binay nga atong Power 102.1 RFM Binay. Hallelujah. Gipanag-iya og namala sa ato ang family Ruiz. So, mga kalipay ko pasalamat maigsoon diin niya nasabta sa ikaduha, no? Ulit sa iyo. Praise God, ikaduha kining Huwebes sa bulan sa Oktubre. Diin nagpadulong na kita sa pagtapos maigsoon sa tuig 2022. Yes, hallelujah. Salamat sa Dios sa iyaha nga walay puas nga pagkamaayo. Praise God. Iyahang walay puas nga pag-provide sa tanan natong pagpanginahanglan, dili lamang sa financial nga bahin, kundi libisan sa espirituhanong bahin labaw sa tanan.
wala kiniihikaw sa to ang langit ng Amahan. Hallelujah. O gangayan siyang pasadunggan, pasalamatan may igsoon sa padayon niya. Amen niya pag provide sa inadlaw-adlaw nato nga mga pagpanginahanglan. Yes. Again, maayo o malipayong sayo sa kagabion. Praise God. O mapanghinauton kami nga padayon usab kamong nagasubaybay o amo kining kalipay usab ang pag-abot sa among mga pagpasalamat diha kaninyo sa inyong mapadayonon nga pagsunod. Amen sa ato ang programa. And sa ato ang mga Facebook viewers, then padayon usab sila labi na sa mga nag-follow sa programa nato. O sa mga followers, bisan pa sa ako ang Facebook account. Salamat kayo ninyo. O kung inyong gisundan ang programa ang dalan sa pagabalaan, salamat usab. Mapanghinauton lang usab kami nga kining maong programa magadalit sa inyong mga kinabuhi maigsoon og pinasahi. Amen nga mga panalangin, mga panalangin nga nagagikan sa atong langit ng Amahan. Amen. So, nga taknamig son kauban nato karon ang duruha ka mga lagod sa Ginoo. The person of Pastor Michael Bartolome and Brother Erodas Fi Kadayuna. Uban sila nato karon maigsoon dining ato ikaduhang hunat, ikaduhang yugto sa atong pagpanauban nining bulan sa Oktubre. So tungod niya na ato ang pasidunggan, pasalamatan ng Ginoo. Matod pa siyang pulong bisan unsa gani atong pagabuhaton, buhaton nato kini di inaagid ng pag-ila o pagpasalamat diha sa langit nun nga pangalan. Yes. Kanawilain mo ang pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Sa atong giangyo atong kauban sa buhat, Pastor Michael, siya mo'y magapanguna sa ato ang mga pagampo pinagi sa pagbukas nining atong programa karon. Praise God. Igsoon og higala diha kang Kristo, nining taknaa sa sayo nga kagabion. Awhagon ko ikaw sa pakiguban sulod sa pipila ka mga minuto, pinaagi sa mga pagampo ngadto sa Dios. Kanimo Amahan nga langit nun, Ginoong Hesus. Daghang salamat Lord niini nga pinasahi na usab nga mga oras. Salamat sa imo nga pagpakiguban kanamo niini nga tibok adlaw. Salamat nga imo kami gipanalipdan, giproteksyonan. Nga di nakadangat na usab ang imong mga alagad o Dios ning dapita aron isibya ang imong mga pulong. Ipalapnag ang imong mga pulong nga magahatag og kasiguruhan, magahatag og paglaom sa among mga kinabuhi. Samtang nakapaabot ang matag usa sa adlaw sa imong pagpalig. I-bless mo Lord bisan panining pipila ka mga minuto o oras nga din ang imong mga alagad. Hallelujah. Din ikaw magapanguna Ginoo pinaagi sa imong gahom. Hallelujah nga diin ang mga pulong nga dili nga ang mga pulong nga diin kapalapnag sa kahanginan dili kini mahimong sayang. Kung dili Ginoo mahimo kini nga maghatag og pagpasidaan sa matag usa diha sa pagpangalagad kanimo Ginoo. Bless mo Lord bisan pa man ang tag-iya og tagdumala nining maong sibiyanan sa pamilya Ruiz padayon ka magapanalangin, magapanalipod kanunay o Dios. Hallelujah. Salamat o Dios ni maong radio station nga usa kami nakaambit bisan pa sa pagpalapnag sa imong mga pulong nga balaan nga makaabot ngadto sa nagkalain-lain mga dapit Ginoo. Bless mo Lord bisan pa man ang imong alagad nga nagapanguna ni ining maong programa ang dalan sa pagkabalaan. Pastor Wilbert Babor. Ginoo, ikaw magapamuhat usab, magapahiluna sa langitong kaalam o gadihog sa gahom sa imong presensya. Din matagpulong o Dios nga pagahisgutan ning kagabion. Mahimok kini nga lig-ong gabayan aron kami makaabot sa dapit nga magisaad, sa dapit nga puno sa kalipay, sa dapit nga puno sa mga pagdahay Ginoo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, panalanginan mo o Dios ang mga kaigsunan nga nagasunod niining mga programa. Hallelujah. Kung kinsa man ang naas mga pagduha-duha Ginoo, ikaw magahingpit sa pagtuong na batunan. Kung kinsa man ang naas mga kaluyahon, mga balatian Ginoo, dili maba ang imong gamhanan nga kamot o Dios nga dili makaabot ngadto sa mga kaigsunan nga anaas sa mga kaluyahon diha sa lawas. Dalaygon ikaw nining taknaas sa kagabion ang gilauman o Dios nga din ikaw mag-andam og mga kasing-kasing. Hallelujah mga madinawaton sa imong mga pulong. Hallelujah nga kini magahatag og paglik-on sa among pagtuo. Tungod kay ang imong pulong o Dios mao kini labing gamhanan o labing importante sa among magkinabuhi. Aron kami makaabot yan ang dapit nga among gisaad o Dios sa tagsa-tagsa nimo ka mga katawhan. Dalaygon ikaw sa ulay katapusan. Pasayloa kami o Dios sa among makapakyasan sa pulong sa buhat sa hunahuna nakasala kami diha kanimo. Paning taknha sa kagabion Dios among ipadangat diha kanimo o Dios ang mga pagdaig, ang mga pagpasalamat diha sa imong gamhanan nga pangalan. Sa pangalan ni Ginoong Jesucristo nga among dakong Dios ug manluluwas. Amen o Amen. Amen. Hallelujah.
We pray for blessings. Amen. Sa ngalan sa to ang station CEO, Sir Berly Ruiz, Station Manager, Ma'am Linda, Assistant Station Manager, Sir Jeff Renz, o sa to ang Technical Department Head, Sir Paul Ryan Ruiz, sa atong Ruiz Brothers, Dages and staff, sa atong Sibianan, o sa Pikas Lawag, Sir Jeffrey Ran, ninyo na usab nga mga kaigsunan, under the banner of Michael GC Negros, Pastor Wilbert Gundao Babor, Pastor Michael Bartolome. Amen. Magadayon mi sa inyong mga Pinoyanan. Amen. Sulod sa duha katak na maigsoon sa programang ang dalan sa pagkabalaan nga dinhi lamang naton ang madunggan sa atong nagunagpatas balanseng Sibianan kanaway lahi ng atong Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM, ayos tayo. Hallelujah. Praise God. Tears. What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? O sa ngalan usab sa ato ang kinatibok ang puwersa sa MAC LGC Philippines. Of course, gipangunahan kini ni Bishop Bernie Mendoza Praise God. or sa ato ang Mendoza family, sa atong mga missionaries, Pastor Charles Draw sa United States of America, Bishop Raul Alviar Sr. sa May Brazil, o sa atong tanan nga mga kaigsuonan Luzon, Visayas ug Mindanao. Daghang salamat usab ninyong tanan sa inyong padayon nga pagsuporta. O nauna diha sa atong mga prayers. Amen. Tungod kay mito kita nga diha sa mga pag-ampo. Amen. Ang tanan natong gipang kinahanglan. Yes, Amen. Aduna hallelujah. kini kasulbaran igsoon. Praise God. Amen. Ang sa may atong ikinahanglan basta mutuo lang ta diha sa mga pag-ampo, then bahala na ang Dios nga magatagbo sa atong mga pagpanginahanglan. Yes, amen. O sa ngalan usab sa kinatibok ang puwersa sa MAC LGC Negros. Amen. Sa atong tanan nga mga pastors, workers, and puhon doon na tayo giplano nga para additional nga offices sa ato ang MAC LGC Negros. Puhon karong last Friday, mga pastors and workers ato na siya nga pagasabutan. Amen. Para sa dugang usab nga mga pag-function alang sa to ang MAC LGC Negros. So, sa ngalan sa to ang MAC LGC Negros, pastors, workers, ato ang mga LA, ato mga young peoples diya, kumusta mong tanan? Amen. O sa nagsatag sa nato ka mga local churches diya sa may Kapipinels, Small Sama, Kabudlisan, Kansanaan, bisan dito sa may Kandagbas, o bisan sa may Sook, dito sa may kitawag o Upper Carolan. Amen. Dito sa Naasog, sa may Banban Tabili, bisan sa may Narsiri, Bantayan, o dito sa may Bakong, o bisan dito sa may Kasadpang Bahin. Doon na tayo tulo ka mga positive extension, ang Kabangkalan, o ang Gita, o bisan ang Tubod, Shaton Church. Amen. So, salamat sa Ginoo sa padayon niya nga pamuhat. Og daghang salamat sa atong mga kaubanan sa Negros. Dayon walay puas usab nga atiman labi na sa tagsa ka mga obligasyon nato sa atong tagsa ka mga local churches, atong mga pastors diha. Amen. Keep up the good work. Padayon ka sa atong nasugdang maayo. Amen. Og kung doon na may mga kapakyasan, then dili nato tutukan ang mga kapakyasan. Tutukan nato ang Dios nga nagsaad mga igsoon og kalipay nga way katapusan. Yes, hallelujah. Og sa ato ang main church sa MAC LGC Negros, amen, atong gipasalamatan usab ang tanan natong mga local church members diha. Amen, sa inyo nga padayon usab nga pag suporta sa bulatos Ginoo, sa inyong solid support. Amen, tungod ni ana nahimong gikan niadtong 2010 and hangtod 2022 nakatakaron, almost 12 years na ang atong pakigbisog. Yes, Amen. hallelujah. Taliwalas mga paratang. Amen. Mga accusation, pero salamat nakasurvive tayo may igsoon. Matod pa sa Biblia, ang ligong patukuranan magapabilin sa pagbarog. Yes, amen. Hallelujah. So, salamat sa ato ang mga main church members.
Amen. Diya sa atong North Poblacion. Anyways, ang ato ang address maigsoon na bahina. Tungod kay pwede siyang tawagon og North Poblacion Church and sa ato ang mga credentials naka-address og all naman ka. Pero nailado na gyud ta karon diha no maigsoon sa before ka kaabot sa Norso Gate, lingi ka dapit sa wala. Na diha maigsoon ang Apostolic Church, kinsa naa diha inyong ubos nga igsoon. Yes. Na Hallelujah. napahaluna maigsoon alang Amen. sa buluhaton para sa atong espirituhanon usab nga mga koneksyon. Amen. O sa dili pa ta magapadayon sa unahan, mahimong doon na pa tayo mga minuto nga ikagahin alang sa mga pagtimbaya sa atong tanan nga mga kaigsunan. O dili na to pwede makalimtan labi pa nga didto ta kaganina gikan. Praise God sa may pinaybanan na Lundan Bindoy. Amen. Atong gipasalamatan ang ato ang nadunggan no nga mga kaigsunan diha. Family Amado, Family Ampere, Family Amarante. Amen. O sa tanatong mga kabanayan o mga higala diha, diin matod pa nila, nagsunod di ay sila sa atong programa. Yes. So, Hallelujah. daghang salamat ninyong tanan. Of course, si Pastor Journey Ampere uban sa tibok niya nga pamilya. Salamat kaayo ninyo sa inyohang mainiton nga mga pag-abi-abi. O salamat sa invitation usab sa ato ang Romano and Kadusali Romano. Napsyal sigsoon dihin usata nga nahimong usas pinasahing binuhat aron pag legalize usab sa ilahang kaminyoon. So happy wedding sa to ang gikasal kaganina. Amen sa kinabuhi ni Day Roslyn and Dong Jean, bag-ong pamilya Kadusali diha sa may mulog-pulog na Lundan Bindoy. So sa tanatong mga gikahimamat kaganina, labi na sa kinabuhi sa akong mga kaigsunan, isip mga uyuan o giyaan. Kita nato dito, labi na ang kinabuhi ni Brother Elpidio Amado. Nailan ni siya sa pangalang Brother AP. Amen. Sister Helen, o sa tanan nato diha, di nako na kuan kayo inyong mga pangalan basta kay sa tanan akong mga paryente diha maayo nga gabi. Amen. And salamat sa inyong mainiton nga mga pagtimbaya maigsoon sa inyong mga pagtagad. Amen. Ug salamat sa among nadunggan nga kanunay di among nagsunod. Amen sa programa nato diri sa kahanginan. Amen. Unya gawas pagyudyan di po nato pwedeng makalimtan ang okasyon gahapon nga atong itambungan. Then advance birthday celebration ni Pastor Michael. Praise Amen. God. Kagahapon may igsoon pero karon pagyud siya ang Sabado mo insakto og 31 no. Yes. Pero naman gyud siya pagtuo nga mula pa pagyud ni Sabado gani ang Amen. kinabuhi. Amen. So advance birthday celebration gahapon. Yes. Og sa kinabuhi ni Pastor Michael og sa ilahang anak usab ni Sister Michelin. Og kutob sa tanan nga nagsunod sa atong programa. Praise God. Mayog yung gabi inyong tanan. Og salamat kayo sa mga positive feedback among nadawat. Taliwala sa mga negative feedback. Nandun na magani positive. Di kita kalimot nga kasabay pod ana ang negative. Yes. Amen. Hallelujah. Doon ay uban nga ganahan sa among programa. Og doon na po'y uban maigsoon nga dili ganahan pero naminaw ra gihapon. Amen. Pinasahi po ng dili ganahan pero naminaw, pero ang pagpaminaw matod pa ni Brother Camilo de la Torre, matod pa niya pastor dunay naminaw nimo nga naghimo lang og mga grounds, undergrounds para usab mahimong pag-criticize. Yes. So, Hallelujah. sa among bahin igsoon, dili ta close-minded. Amen. Nga dili ka antigong modawat og unsay mga negative. Amen. Tungod kay di gid na malikayan, samtang buhi pa ta igsoon. Amen. Naagi kahayag nasay kangit-ngit. Amen. Dili tanan adlaw kun dili na apoy mga Yes, kagabion. hallelujah. Manang sa kinabuhi nato, na dili tanan mo appreciate, dili tanan mo daig. Amen. Kay bisan paganig mo buhat kag matarong para sa uban, sayo pra gihapon na. Amen. Sa laing bahin do na masay mga tao nga Yes. mo-appreciate kung unsay imong gibuhat karon. Hallelujah. Ilang kalimot nga labaw ning tanan. Amen. Nagapamuhat kita karon dili aron daygon sa tawo. Yes. Salamat kung naay mga taong mudaig sa atoa.
Amen. Pero ang atong ginaapas, ginaekspektar igsoon kanang pagdaig ug pagpasidungog sa Dios sa ulahing mga adlaw. Praise God. Kamo ingon niya siya maayong ulipon. Amen. Kana mo na atong giapas igsoon kung nganong nagtinarong ta karon aning kamo ta gusto ta nga pag-abot sa adlaw sa hukom dili ta ganahan nga nganlan og ulipong way pulos. Yes. Ganahan Hallelujah. ta nga nganlan tag ulipon. Amen nga buutan. Amen. Amen. So, sa tanan na lang, no, nga mga nagsubaybay sa itong programa, salamat kaayo niyong tanan. O, mahimong doon na tayo daghang ikasulti. Amen. Pero tungod kaya nga itong oras paspas usab kining padulungan to sa pagkalalom. Kung sa Tagalog pa, ang oras hindi hinahukay, pero lumalalim. Bisag dili nimo kaluton, pero mulalom. Hallelujah. Yes, hallelujah. Amen. So ato sa katagag panahon mga igsoon, praise God ang ato ang duha ka mga kaubanan. Hallelujah sa angay nilang pagatimbayaon garon, pribilehiyong ilang ikapaabot usab ang ilang mga mainitong pagtimbaya sa angay nilang timbayaon. Pastor Michael, ako nang higayon. Praise God. Salamat, Pastor. Niini nga taknaa sa kagabion. Din ato usab nga ikapadangat ang angay nato nga timbayaon ining mga oras. Unas tanan maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan. Hinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang, naa sa maayong panglawas. O ako nga gitimbaya ang tanan nga mga kaigsunan nga nagasunod na ining maong programa. Hinaot nga doon na tayo nakuha gikan pa sa pagsugod ni ini. Nga atong ika-apply diha sa pagkinabuhi kang Kristo. Praise God. Amen. So sa tanan nga malipayan nga nagpaabot ni ini maong oras, maayong gabi. O sa lipagita mo atos mga pagpamahulay mga kaigsunan, awhagon ko ikaw nga mas nindot nga atong katulugon, atong hanigan sa mga pulong sa Ginoo. Tungod kay wala ra ba ta mahibalo sa ugma. Mahimo nga ang karon atong nasayran pero ang ugma wa ta mahibalo. Yes, So mas nindot nga atong pagpamahulay diha sa lawas, ato kining hanigan sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Yes. Amen. O gitimbaya nako bisan pa man ang tanan nga mga kaigsunan dapit sa kabudlisan, sa tanan nga mga church members sa maong church. Salamat yung tanan sa inyong pagsuporta sa buloton sa Ginoo. Pasensya na nga dili na ako ma-mention ang inyong mga pangalan o mga apelyido. O nahibalo ang Ginoo sa inyong mga buhat sa inyong mga kamot. Munagingon sa Biblia nga dili nato pagpaluyahon pagbuhat ang atong mga kamot. Yon kay ang Dios dili kawad-an sa iyang balos mga kaigsunan. Amen sa tanan nga mga kaigsunan diha. Ayong gabi bisan sa amo nga mga silingan diha sa kabudlisan. Hallelujah diha sa kansanaan, namunbon. Salamat yung tanan sa inyong kanunay nga pagsunod usab ni ining mga programa. O gitnibayan ako bisan pang akong ginikana diha karon sa kabudlisan. Kinabuhi ni Mama Bibing, muban sa akong mga pamilya diha, mga igsuon. Maayong gabi kaniyong tanan o timbayan ako ang ako nga mga igsuon diha sa unod. Diha naa sa Barangay Pandanon sa kinabuhi usab ni Day Michelle Akabal. Maayong gabi o sa Himukdongon napo ta igsuon dito. Si Brother Jimmer sa pamilya Bartolome dito maayong gabi. O sa Dumagiti usab, dunay duha ka mga igsoon nato dito maayong gabi sa kinabuhi ni Brother Jire Bartolome ug ni Brother Joel Bartolome. Maayong gabi kaninyong tanan og hinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang, maayong panglawas. Ang Dios magapanalangin usab kanatong tanan. Og gitimbayan nako bisan pa nga akong kapikas kinabuhi sa kinabuhi ni Sister Michelin o ba ni Dodong Mike David nga naminaw sila karon. Maayong pagpaminaw og maayong gabi. Og usab sa ako nga ugangan sa kinabuhi ni Papa Hor Academia sa ako nga mga bayaw diha maayong gabi og sa tanan nga mga silingan namo diha sa GK Taiwan Village maayong gabi kaninyo og maayong pagpaminaw ni taknaa mga kaigsunan. Amen. So mo to maigsoon si Pastor Michael and usa nato sa mga kauban karon si Brother Rodasfi Kadayuna sa iyang oras. Salamat Pastor sa gayon. Praise God. Pastor og sa tanang kaigsuonan karon nga nagapaminaw na ining mga programa kutob sa maabot na ining mga signal mga igsuon. Mayong gabi kaninyong tanan og malipayong Yes, pagpaminaw. Praise God og mga gabi na ba sa tanan sa tambuhi nga Dios sa may sentro karon. Praise God. Alang sa pagpasidong sa tambuhi nga Dios pinagi sa mga pulong. Praise God. Ako usab nga timbaya sa akong pamilya sa
namangka mga igsoon. Praise God, sa akong tugusok sa kinabuhi gatag sa Ginoo, Julian Kadayuna, sa akong anak Mark Kadayuna, Daniel Kadayuna, praise God, o Praise God. sa akong bayaw mga igsoon, praise God, sa tanan akong bayaw diha, mingito pamilya og nagapaminaw moron, praise God, may gabi kaniyong tanan og may payong pagpaminaw, praise God, sa tanan lamang nagapaminaw sa kung mga silihan diha, praise God, bisan pa man ilong pamilya, praise God, sa akong man sa unod mga igsoon, praise God, Timoteo Kadayuna, praise God, hallelujah, og nagapaminaw ron nagbiya pa, og sa tanan ako igsoon, praise God, dili na ako matinagsa yung mga pangalan ni igsoon, praise God, ang Diyos ni Balo mga igsoon, praise God, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, Yes. ining Hallelujah. mga taknaa, pinaagi sa mga pulong sa Ginoo, Praise God. praise God, tod muna pinaka-importante ang pulong sa Ginoo mga igsoon, praise God, Yes. hallelujah, sa atong kinabuhi, kung gusto ta nga moangkon sa saad sa Ginoo mo kinabuhing dayon, praise God, o Yes. Hallelujah. Praise God. salamat sa tanan mga igsoon, o ora na ang dugi maya dalang sa tumboy nga Diyos. Amen. Mayosab nga pagpaminaw diha sa may himukdungon ni Mama Benilda Manong Talino o dito sa may Suok sa akong ugangan Mama Rebecca Amarante de la Sorna. Mayo nga pagpaminaw niyong tanan. Yes, ato ang main church si Mama Jeline o sa ato pod nga mga Bible trainees nato mayo nga gabi. Amen. Salamat pod sa inyo. Diha sa may Suok mayo nga pagpaminaw sa ato ang mga Bible trainees nga naka-assign diha karon. Og nining orasa Megson sa inyo ang mga mensahe sa 095529449696 0992-758-0072. Mao na ato ang linya Megson. Nga pwede niyo mapadangatan sa inyong mensahe. Og bisan sa ato ang text sa ato ang Facebook live ta karon Megson sa Facebook account sa Power 102.1 RFM Mabinay. O ato po nang gi-share sa atong timeline. Then live usab kini Megson sa Yes. timeline. Hallelujah. Praise God. Timeline nato karon. So kuto buga sa mi nakaabot mayo nga gabi o magapahalo na ta Megson sa atong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan. Amen. Din yung orasa ato ng pag sugdan ang pagbatbat sa mga pulong. Diin mo'y nahimong rason kung nganong nahimugso. Amen. Kining maong programa. Amen. Ang dalan sa pagkabalaan. Yes. So, wala Hallelujah. gyud tay laing pinakarason nga nganong gipaningkamutan nato ni nga taliwalas ka crisis. Amen. Salamat sa mga churches nga nag-ambag, pledge may son aron maalalayan kini maong programa sa atong mga pastors usab. Amen. O salamat sa mga milagro diin gikan sa 2016 ang programa ng dalan sa pagkabala nagtingog dili tungod kay dunay Amerikano, dili tungod kay dunay mga tao. Amen. Kun dili tungod kay may Dios. Yes. Nga Hallelujah. kanunay nagagamit og mga tao. So ang ato Praise ang buti God. pasabot ang atong programa nakasandig ni Dios Ginoo, nagsalig tas Ginoo nga mogamit og mga tao aron ma-provide ang atong mga pagpanginahanglan Yes. financial. Hallelujah. Praise God. Amen. So, ninintak na Maigson, niyata sa pag hisgot sa pulong sa Dios. Amen. O atong andamon ng atong mga kasing-kasing kung doon na may mga Biblia, ato na siyang andamon usab. Yes. Amen. Kung maghisgot kita og pulong sa Dios, Pastor Michael, Praise God. wala pa gani ita na tao, naa na ni siya. Yes. Amen. Nabisan kinsa pa man nga mga idaran karon nga naa diha sa ato ang palibot, wala pa gani mga tao ang ilahang mga apuhan, sa ila pag yung mga katigulangan ang Biblia naa na. Yes. Hallelujah. So ang kasulatan may suon, doon na siya ay mga tuig nga pwede natong ikapahibalo kung kanos asya mahimong gisugda na og basa. Doon na po tayo mga kasaysayan nga nahipos. Din ang Biblia, amen, dili gyud sa Biblia sa sinugdanan. Yes. Kundi Hallelujah. nagagikan siya sa gitawag og scroll, kanang gitawag og basahon nga linukot. Unya
gihimo siyang libro hangtod nga lahi-lahi ang mga tao nga nahimong instrumento aron mapurma kining Biblia. Amen. Amen. Sa daghan nga mga siglo nahimong nagka-remodel ang igsoon ang pulong sa Dios gikan niadtong Old Testament ug hangtod karon. Yes. Doon na daghang mga translation. Amen. Unya ambot lang nato ipasabot niini nga kining mga pulungang atong pagahisgutan karon dili ni siya ingon nga bag-o. Tungod kay sa akong naggiingon wala pa gani mga tao ang maong mga katawhan nga atong mga katigulangan nahimugso na ang pulong sa Dios. Hallelujah. Ang napakanindot diha tungod kay matud pa sa Ginoo ang langit ug ang yun tamhanaw pero akong pulong di mahanaw. Amen. So nahimong ang tao lang may magbag-o. Amen. Pero ang pulong sa Dios wala ni siya pagkabag-o. Yes. Isoon, Hallelujah. walay mga gitawag igsoon og pagkausab. Amen. Amen. So, nining takna mahimong sa nakalabay nga mga programa, nakalabay nga mga panagkatigom kaha ninyo, nadunggan na ninyo ang key verse nato. Pero sa ako nang gikaingon sa daghang panahon, atong nalang pasalamatan ng Ginoo. Ato lang gyud siyang pasalamatan nga ang pulong niya magbalik-balik. Hallelujah. Tungod kay dili siya gustong makahilimot ta siyang pulong. Amen. Praise God. Dili ta manukad sa Santiago kapitulo 5 versikulo 7. Mo ni siya mahimo natong pasukaranan sa tuang pagahisgutan nining taktaas sa kagabion. Santiago kapitulo 5 versikulo 7 matud pas pulong sa Dios. Busa mga igsoon, pagpailob kamo hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Yes. Sa Hallelujah. klasik pailob, Pastor Michael? Pailob hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Tanawa ang mag-uuma, magapaabot sa bililhong abot sa yuta. Siya magapailob, labot sa abot, hangtod kini makadawat sa sayo og sa ulahing ulan. Amen. Praise God. Sa makausapa, kuno galing ato namang napalanog o kaha ato nang nadunggan kining maong tima igsoon, ato kining pagasublion karon, ang tima nga nagakanayon sa langyang pinulungan, gitawag siya the delayed blessings. Amen. Delayed blessings. Mag-iisgot kag delayed. Praise God. Sabot mata og delayed mga igsoon. Ang word nga delayed nalangay. Amen. Nalangay ba? Hallelujah. Sama nga mag-atang ka og sakyanan. Ang schedule sa sakyanan nga moagi alas 10:30. Pero wa man moagi sa alas 10:30 unsay terminology gamito nato, moingon dayon tong na-delayed ay lahang biyahe. Amen. Hallelujah. Oh, dunay delayed. So ang word nga delayed igsoon nagpasabot nga dili siya nahunong kung dili nalangay lang. Yes. Lahi man tong Hallelujah. hunong kay stop naman sa do. Praise God. Amen. So ato ning sublion paghisgot karon mga higala ug mga kaigsunan. Tungod kay labi pa karong panahon na ni ata sa modernong panahon nga kung gusto kag padali, dali kayo. Yes. Hallelujah. Kung kita mo'y papilion, Pastor Michael, asa may maayo ka ng dinalian o ka ng langay-langayon. Praise God. O, labi pag ikinahanglan yun ni mo. Amen. Oh. So, kung papilion ka, labi na kung ang usa ka butang or usa ka panghitabo, importante yun nga mahitabo dayon sa imong kinabuhi. Asa man ka, ato ning langay-langayon o kanang diha-diha dayon. Yes. So, ari kita mo pili mga igsoon sa kanang dali yun nga pamaagi. Amen. Praise God. Gani karong panahon na mga igsoon, padali. Ari ka kung atong isgutan ang bahin sa communication. Sa unang panahon, bata pa kong mga igsoon. Sa akong unang nasayran ang communication, paagi pag telegrama. Amen. O niya ka ng telegrama, kada litra, kada word, bayaran nimo. By words to siya. Kada words, ambot tagpilang buok ato. Mugmayon ka nga, ma, dali, dire. So, sa imong ma, nanay balayron, dali ka ng word nga dali, nanay balayron. So, words for words, katong giingon nilag telegrama.
So, gipagaan mga igsoon, hangtod nga doon na gitawag og mail, email. Nanay mga sulat. Pagusto na ka og sulat, dili na bayran ang litra or mga words, kung dili pagusto na kag sulat, kunya ang nakanindot or ang nakaapan lang og jotay kay og mabaga na gani ng sulod sa imuhang sulat ay timbango na. Amen. Pero og dili gani tan-aw sa postmaster nga murag nipis ra man waray di ra pabayron ang gibugaton kun dili sa natural ra nga balayron. Praise God. Unya, nadiskubrihan igsoon nga dili pa gyud ay tumoy pinakadali. Sa unang panahon pag magisgot kag panawagan, hallelujah, tawagi didto, dudong, hinday, tawagi ninyo si kuya, si ate ninyo. Oh, asa madto? Madto dayon atong naigagmayng kwarto. Amen, didto hawid kag telepono maigsoon, pabayron na pugas operator. Nay mga operator. And then lately, wala na'y tao dito. O palit lang ka og atong mga coins imong isulo dito. And then pwede na ka makakontak. Okay? Pero dili pag yun mao'y padali igsoon. Nasairan maigsoon, labi na sa pagdagan sa panahon. Nga naapagod ay mas madali ang komunikasyon tungod sa kining gitawag og mga cellphone. Amen. Hallelujah. Yes. Unya, nadiskubrihan ko na ato pag yun siyang ato pag yuning palaluman pagmaayo nga sa una pinaagi og text tagpiso ang bayad. Yes. Unya Hallelujah. ang mga network igsoon nagpromo. Doon na sila gitawag sa una wala pa nang anli nila igsoon, wala pa sa akong nasayran, wala pa nang anli himugso. Palod ka og jis, pulo ra gina nimo gamiton. Munang magtipid-tipid sa una. Amen. Kasabaan dayon og naay muhawid-hawid cellphone oy basig ma-release nang akong load ha. Pero karon igsoon nga na-discover na sad nga oy napadi ay mas pinadali mga igsoon nga bahin sa komunikasyon. Yes. Hallelujah. Anay mga unlimited. Unya labi na gyud karon mga igsoon uso na gining kanang gitawag og video call. Bisan ang imuhang mahal sa kinabuhi to apas ubang nasod. Praise God. Pag naalang gyud kay gayonan labi na ning naanay mga gitawag og mga PisoNet, mga Wi-Fi, Piso Wi-Fi, o sa pang mga Wi-Fi diha igsoon, mga kinds of communication, mga network, murag naara pod sa liyos bongbong ang imuhang pakigsultian. Yes. Hallelujah. So mas napadali gani kini angay natong masayran ighigalag igsoon nga ang atong mga panguna-huna karon Pastor Michael gi-immunize na sa mga pamaagi nga padali. Praise God. Hallelujah. Ha? Amen. Gi-immunize na ang tao karon sa pamaaging padali. O karon, sa una ang barko higalag igsoon, tagutlo, tagupat kaadlong biyahe ay ka maabot gikag Negros padulog Manila. Pero karon dili na inadlaw, inuras na lamang. Yes. Amen. Dagan na lang maisog 18 oras. Unya na pagyoy mas dali pagyod. Amen. Minuto na lamang Negros Manila sakay ka lang og eroplano. Yes. Padali Hallelujah. igsoon. Amen. Munang karon kun imo ning mapamalandungan higalag igsoon, kung makabantay ka lang, ang mga panghuna-huna sa mga katawhan karon gi-immunize kini sa mga sistema nga padali. Yes. Hallelujah. Amen. Karon pag naalang kay kwarta, dili na ka magalungag sa inyo ha. Adto kag syudad puyo nanay mga kanang mga sanay tawag ana kanang mga food delivery. Amen. Tawagan lang nimo o hatdi kog mauning pagkauna mo ni ay wala na lungag-lungag padali mga igsoon. Yes. So, hallelujah. Kining maong sistema karon igsoon nga nagapanglihok. Dili gyud siya maayog epekto kung imong dad-on kini sa kinabuhing Kristohanon. Praise God. Hallelujah. Bintaha na lang kung sa atong mga pagpanginahanglan. Amen. Sama mo padala tag kwarta o nanay mga unsa nay angay nato, nanay Palawan Pawn Shop, nanay unsa padihang uban padihang mga pwede natong padadan. Yes. Naagi pinakadali ron di na kamo adto sa kanang gitawag og mga padadanan sa mga kwarta. Pag naa kay unsa nay ngalan na mga apps nga may pundo na nga kwarta. Sama kanang pinaka-common karon na kay GCash. O Praise GCash to God. GCash. Pindut-pinduton lang na igsoon, di nakamahago pag adtog asang lugar kay magpadala kag kwarta. Padali system. Amen.
Nga kung Yes, ang taong hallelujah. Kristohanon mga igsoon, ma-immunize ang iyang panghuna-huna sa padali nga pamaagi. Sigurado ko, amen, nga mauni mahimong rason nga mabackslide siya. Yes. Hallelujah. Mabackslide, Pastor Michael. Praise God. Labi pa, gipanagna na ni Apostol Pedro. Nga sa ulahing mga adlaw, dunay mga mini nga managpanungha ug manag-ingon, asa naman tong Ginoo nga niingong mubalik, wala pa man lagi. Yes. Hallelujah. Ngano? Amen. Nganong nasulti na nila ka? Tultol ka, Pastor Michael, asa nabasa. Nga sa ulahing mga adlaw, dunay mga managpanungha og magakanayon nga hain naman tong giingon nga saad sa iyang pagbalik nga karon wala pa man lagi. Hallelujah. Praise God. So, nganong nasulti ka na, tungod kay ang mga panguna-huna ni anang mga tawhana na immunize sa mga pamaagi nga padali. Maunang gusto sila igsoon nga ang pagbalik sa Dios, praise God, kanang dali ba dayon, asa naman to, ingon mubalik din, wala man lagi. 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 3, nga tos unahan, pakibasa, Pastor Michael. Ang pulong sa Dios nagaingon sa bersikulo 3, una sa tanan kinahanglan inyong 2 Pedro 3, versikulo 3, nga to sa 4, sige padayon, sorry. Una sa tanan kinahanglan inyong mahibaluan kini Amen? nga sa ulahing mga adlaw may mga mayubiton nga managpanungha nga managyubit nga managpahiuyon sa ilang kaugalingong pangibog. Oh, sa ulahing mga adlaw dunay mga mayubiton nga managpanungha, ulahing mga adlaw ha. So, nias ato ang panahon karon kita Yes, man magpinakaulahing mga adlaw. Amen. Ni atas pinakaulahing mga adlaw, unya unsay manungha, mga mayubiton. Sa unsang bahin nganong nahimo ni silang mayubiton? Ug magaingon, Oh. hain naman ang saad sa iyang pag-anhi. Aha. Kay sukad sa pagkamatay sa iya sa mga ginikanan sa ang tanang mga butang nagapabilin man nga mao ragihapon sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Hallelujah. So, matod pa ni Apostol Pedro, sa ulahing mga adlaw, dunay mga mayubiton nga managpanungha, nga managyubit, Yes, o hallelujah. magakanayon, hain naman. Praise So gusto God. nila nga unta, ang mabasa sa Biblia, mahitabo dayon anang orasa. Yes, hallelujah. Pag makabasa Amen. sila, bersikulo nga, ang Ginoo mo balik, gusto nila nga diha-diha, dayong orasa pabalikon ng Dios. Praise God. Ngano, tungod kay naa sila sa panahon, ug kanang maong panahon, mauna karon igsoon, Yes, nga hallelujah. ang tao, amen, gi-immunize ang panghuna-huna, gianad-anad ang panghuna-huna, or gibansay ang panghuna-huna sa mga pamaaging padali, Praise sa God. mga pamaaging pasayon. Yes, hallelujah. Diba, natas panahon karong sayon? Ay, Praise sa God. akong bahin ng zone, admittedly, 100% ni ang gitas panahon nga sayon. Sa una, baktas-baktaso na mo ng asa dapita. Yes, amen. Ay karon mga igsoon, asa man ang mga pasahero na sa una, nanay kaugalingong motor. Amen. Di Hallelujah. anas panahon nga pasayon. Sa una, makamotor ka, andam sa kag 10,000 kay para magdahon. Eh karon, unsa? Ay dunay mga kompanya nga wa na magkinahanglag dahon, diretsog bayad og binulan. Yes, amen. Pasayon. Maunang muabot unya ang panahon ug sigurado ko naa na sa atong panahon karon. Kay kung maghisgot tag mga backslider igsoon, malisgutan nato ning kinabuhi Praise backslider. God. Mao na say mga tao igsoon nga amen, nagapaabot sa Ginoo, pero tungod kay wa sila kahulat sa Ginoo, kay lagi gusto nila nga ang mabasa ipahitabo dayon anang orasa. Yes, hallelujah. Sila nalay namalik mga igsoos kalibutan. Amen. Praise God. Hallelujah. So, gitan na mga igsoon. Dahil matod pa ni Apostol Pedro, muabot gyud ang panahon sa ulahing mga adlaw, sa ulahing mga panahon nga ang mga tao, amen, managpangutana asa naman tong giingong mo balik? Yes, hallelujah. Ngano gusto nilang pabalikon dayon. Amen. Pero dili nato kabutan ang Ginoo mga igsoon. Praise God. Ngano, tungod kay doon na tayo gitawag og delayed blessings. Yes, hallelujah. Hallelujah. Niining maong topic igsoon nga ato ang pagabat-baton karong gabiuna. Topic kini nga magahagit sa matag usa nato ka kinabuhi.
nga dili ta magauna sa plano sa Ginoo. Praise God. Amen. Nga dili nato obertikan ang Ginoo. Ngano? Yes. Tungod kay ang Dios mao'y nagkontrolar sa tanan. Tanang panghitabo, kontrol sa Ginoo. Praise God. Amen. Amen. Ang tao lang mo'y maghuna-huna nga nalangay. Pero ang Dios nagahuna-huna siya nga ang iyang gibuhat puro matarong. Yes. Hallelujah. Praise God. So sa kinistima igsoon, diin i-encourage nato ang atong kagalingon or gi-encourage kita sa pulong sa Ginoo. Amen nga magpabilin kitang maghulat. Praise God. Matod pa ni Hallelujah. Apostol Santiago maigsoon sumala sa atong gibasa kaganina sa atong bersikulo, key verse nato igsoon. Amen. Matod pa niya, mga igsoon, pailob kamo hangtod sa pag-anhi sa Ginoo. Yes. Amen. Asa kutob ang pailob nato. Asa kutob mga igsoon ang atong paghulat. Praise God. Hulato nato siya hangtod sa iyang pagbalik. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pagpaabot nga mapailubon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Praise God. Kanos na matapos ang atong pailob paghulat. Amen. Hangtod sa pagbalik. Yes. Kung Hallelujah. mamatay ta, di pa mo balik ang Dios. Salamat nga nakabsantas gininhawa nga nailhan sa Ginoo nga nagpabilin gihapong nagpailob nga naghulat. Praise God. Hallelujah. Ang uban di nakahulat igsoon. Hallelujah. Yes. Kung Hallelujah. natungod ni ana, naumol ka ng gitawag og mga backslider. Ngano, muna yung mga katawhang dili na nakahulat sa Ginoo. Amen. Praise Ilang God. giisip igsoon. Amen. Nga ang pulong sa Dios walay bili. Ilang gihuna-huna. Amen. Doon na tayo mga konsepto usahay nga madunggan. Tuo ba mo anang Biblia? Sinulat ra man nagtawo. Praise God. Doon na naidaghan Hallelujah. nga mga ikabuhi, mga igsoon nga mga mensahe. Parang labanan niya ang iyahang personal nga mga katuyuan sa kinabuhi. Yes. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Abi ninyo, kung papilion ka, asa may nindot nga panalangin, kanang nalangay nga panalangin o kanang diha-diha dayon nga panalangin. Suginlan ta mo igsoon. Ang diha-diha nga panalangin, malipay man gihapon kag imo nang madawat. Pero ang nagkadilatar, ang na-delayed, amen, nga panalangin, basta makahulat ka lang, mas dako ang imong kalipay nga pagabation. Yes. Hallelujah. Mas dako, amen, ang kalipay, basta makahulat ka lang. Yes. Amen. Praise God. Amen, usahay natin mga kinaiya, mga igsoon, nga gusto nato, diha-diha dayon. Amen. Sama, doon ay mga problema sa mga panglawas. Praise God. Gusto nato, dayon nga, kabuton ang Ginoo nga Ginoo, ayuha dayon eh. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Muampo ta Ginoo, kabutan, kanang ayuha dayon ni Ginoo, kabutas imong mga kamot, parang maayo ni. Hallelujah. Praise God. Praise Kung God. makareply pang Ginoo, siguro mo nang Ginoo times ha. Ayaw ko ka problema. Control na ako na tanan. Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Gani, dili kay kausalan ko nakabati. Doon na tayo makigsuonan nga ningon, tinuod pa ning Ginoo nga nung naaman lagi ko diri aning dapita. Praise Kung God. tinuod pa ang Ginoo nga nung mauman lagi ni ako ang gisangkuan karon. Hallelujah. So ning oras sa igsoon, doon na tayo daghan nga paghisgutan karon dinhi sa balaang kasulatan. Kinutlo gikan sa balaang kasulatan diin masabtan gyud nato. Yes. Hallelujah. Delayed blessings. Delayed, nagpasabot na nadugay ba? Dili diha Amen. kundi Praise God. kanang kinahanglan gyud kang muhulat kay na delayed pa siya. So kanang na delayed, that means amen, hinay siya ba kumpara sa imong gihuna-huna. Unta gahuna-huna ka nga. Yes. Alas Hallelujah. 10:30 na ana. Pero kay na delayed man siya. So salamat na lang og makahulat ka kay mo abot gyud siya og nianang bahina mas dako ang imuhang kalipay. Praise God. May sa tinuod lang, bisan kami igsoon, naka-experience me. Kining word nga delayed. Pasalamat yun may igsoon nga na-delayed among biyahe. Usa kay gayon ni ana, nagbiyahe mi. Praise God. Amen. Part lang dinhi sa Mabinay igsoon. Boundary sa Mabinay ug Bais. Nakaingon mi maigsoon kung dili lang mi naglangay-langay, sigurado kami maigo sa disgrasya. Galing. Amen. Ang nakaamong lang ba?
nga na-delayed amo ang lakaw kay giganahan mig hunong kay mo palit sa mig snacks. Praise God. Nasa mi Amen. paliton nga mintras magdagan ang among sakyanan magtimo-timo mi. So nihunong mi. Nakaingon mi maigsoon nga kun wala pa mi muhunong, wa pa mi ma-delayed sa among biyahe, hayan kami maigo sa disgrasya sa unahan. Praise God. Sumunang kining word nga delayed igsoon. Ato ning hatagan og pagtagad og ang mahimo lamang ni ini mga igsoon nga magpaepekto sa atong kinabuhi nga mahatagan nato kining pagtagad mao ang pagpailob lamang. Yes. Hallelujah. Kay dili ka kapailob Amen. dili man ka kaantos og hulat. Praise God. Hallelujah. So kami mga igsoon kining ubos ninyong igsoon makatestify ug unsa gyud ka nindot kining delayed blessings. Yes. Hallelujah. Sino na Pastor Michael, Brother Rodaspi, atong panahon na, og dili lang mi mga igsuon ni hunong, kay mulagi na, naabit nami, gahon-ahon namin magsima-sima samtang magpadagan sa motor. Praise God. Kami mo'y maigo sa disgrasya, des unahan nga amo ang giagyan. Hallelujah. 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 Amen. Praise God. Munang atong pasalamatan ang Dios sa delayed blessings. Yes. Hallelujah. Panalangin nga wala pa mo abot, pero nagpadulong na. Yes. Hallelujah! Amen. Praise Mga God. panalangin nga wala pa mo abot pero kapadulong na. Kung madugay man, pailob lang tang maghulat. Yes. Kay Hallelujah. sigurado ko igsoon. Amen. Nga kung ang panalangin nga diha-diha imong pagadawaton malipay mangyud ka, Yes. mas labi gyud nimong ikalipay ang panalangin nga na-delayed pag-abot sa kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Okay, sa Biblia, atong tan-awon ni. Doon natin daghang gipangkutlo diri Pastor Michael, diin makakuhaan nato og basi ba? Nga Yes. kining ulahing panalangin kun madawat sa tawo, dili gyud siya magmahay. Yes. Hallelujah. Hallelujah! Sa Juan Kapitulo 11, mabasa nimo ang pagka-delayed ni Jesus Christ. Niadtong panahon na maigsoon sa Juan Kapitulo 11, pag imo nang basahon ang context niya, nagisgot ka na mahitungod sa usa niya kahigala nga nagmasakiton. Yes. Amen. Nga maong higala niya mao si Lazaro, kauban sa duha niya ka mga igsoong babae nga si Maria ug si Marta. Amen. Hallelujah. Sa nagsakit mga igsoon si Lazaro, gipasuguan ni Maria ug Marta si Ginoong Hesus nga paadtuon kay nagsakit ang iyahang suod nga higala. Yes. Hallelujah. Pagkadawat ni Kristo sa maong balita, niadto ba siya dayon, Pastor Michael? Wala. Wala. Wala siya moadto dayon. Amen. Hallelujah. Naglangay-langay ang Ginoo. Yes. Amen. Wala siya moadto dayon. Amen. Aron niya ang pagpanginahanglan Praise God. ni Maria ug ni Marta matagbo. Unsay panginahanglan ni Maria ug Marta? Nga ang ilang igsuon ayuhon sa balatian ni Ginoong Hesukristo. Praise God. Gusto nila nga niadtong orasa si Ginoong Hesukristo moadtos ilang panimalay aron nga si Lazaro nga nagmasakiton pagaayuhon unta. Praise God. Hallelujah. Pero pagkabati pa ni Kristo Amen. igsoon, niadto ba siya dayon? Imo nang makuhag analogy diha igsoon, naglangay-langay si Kristo. Wala siya moadto dayon. Iya usang gipalangay-langay, iya usang gipalabay ang duha ka adlaw. Gipalabay na lang niya 3 ka adlaw. Hangtod nga kasaysayan mga igsoon, nagatug-an nga si Lazaro namatay gyud. Amen. Hallelujah. O pag ikaupat na kaadlaw, niadto na si Kristo. Pag adto ni Kristo, gisugat siya sa mga pagbasol igsoon. Si Marta ug si Maria nagkanayon, Ginoo, kung dinhi palang unta ikaw, dili unta mamatay ang akong igsoon. Praise God. Ginoo, kung dinhi palang unta ikaw, dili unta mamatay si Lazaro. Ngano, tungod kay nahibalo si Marta ug si Maria nga ang presensya ni Ginoong Hesus gikinahanglan sa ilang igsoong nagmasakiton Yes, hallelujah. aron maulian, aron maayo si Lazaro. Praise God. Hallelujah. Mao nang si Yes. Marta ug si Maria matud pa nila, Ginoo, kung dinhi palang unta ikaw, dili unta mamatay ang among igsoon. Diri nimo makita ang mindset sa tao ug mindset sa Dios nga lahi. Yes. Amen. Ngano, unsay mindset sa tao? Gusto ni Maria ug Marta nga si Lazaro maayo gikan sa iyang sakit. Amen. Pero unsay mindset ni Jesus Christ?
gusto ni Jesus Christ, amen, nga si Lazaro, masaksihan sa mga katawan nga pagabanhawon gikan sa mga patay. Yes. Hallelujah. Gusto sa Amen. Ginoo nga dili lamang gamay nga milagro ang pagabuhaton, kundili ang dako nga milagro mao'y mahitabo. Praise God. Hallelujah. Kanang Amen. pag-ayog masakiton, igsoon, natural ra na. Yes. Hallelujah. Amen. Natural ra na. Kung naay magsakit karon maayo, natural ra na. Pero ang dili natural sa atong palibot karon, kung naay gihaya diha, unya mamatay Yes. or malubong, unya banhawon. Praise God. Hallelujah. Pero kung magbalatian, unya maulian, amen. Para sa Ginoo maigsoon, dili siya affected ana. Natural ra gyud na. Og kung ugaling mahimo man na siyang milagro igsoon, labi na kung grabe pong mga sakit. Unya adtuos Ginoo aron ayohon, dako na kayo ng kalipay sa nahingtungdan. Amen. Hallelujah. Pero sugin lang ta mo, unsa ka malipayon, dili lamang ang nahingtungdan, kun dili ang tibuok kalibutan nga ilang masaksihan. Amen, nga dunay patay nga pagabanhawon ang Ginoo. Yes. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Asa may mas powerful niya ng panahon na Pastor Michael? Kanang iyang ayohon sila sa gikan sa sakit or kanang iyang banhawon gikan sa kamatayon? Hallelujah. Asay mas dako diha mga igsoon og impact? Ha? So ang mindset sa tao, gusto siya og kanang gamay lang. Yes. Amen. Hallelujah. Gamay lang nga milagro. Apan ang gusto sa Ginoo, dako nga milagro, iyang pagabuhaton sa imong kinabuhi. Praise God. May mong Hallelujah. daghan karon ang nagpaminaw nining atong programa. Nangandoy og milagro. Sigurado migsoon matag usa nato nangandoy og Yes, milagro. hallelujah. Apan ang milagro Amen. nga atong gipangandoy. Amen. Ayaw lang kasubo kun ugaling dili kini mahitabo sa imong kinabuhi. Praise God. Amen. Kay mas nag-andam ang Dios para sa imong kinabuhi og dako nga milagro igsoon. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Matod pa ni Jesus Christ, asa man dayon ninyo sa gilubong? Amen. Matod pa sa mga tao, magdutudlo upat na kaadlaw. Praise Baho, God. baho na siya. Baho na siya. Hallelujah. So kung imong i-evaluate, amen, si Kristo nakadawat og mga pagmahay. Gimahayan siya ni Marta ug Maria. Giduog din hipagod ka. Dili unta may tabong mamatay among igsoon. Praise God. Pero gusto sa Ginoo, amen, nga dili ang plano sa tao mo'y magpatigbabaw, kung dili gusto sa Ginoo nga ang iyang plano mo'y magpatigbabaw igsoon. Yes. Hallelujah. Unang Praise dili God. nato kabutan ang Dios. Kung ugaling ang mga tubag sa atong pag-ampo wala pa nato madawat. Dili nato kabutan ang Dios. Kung ang atong giampo wala pa moabot sa atong kinabuhi. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kay mas naghulat siya og insaktong oras nga din ang imong ginadahom, mas labaw pa di ay ang iyang ginaandam. Yes. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ang kasaysayan nagatugan ng pagkadilatar ni Kristo pag-adto sa lugar nilang Marta ug Maria, may resulta mga igsoon. Amen. Og dako nga kalipay. Kay tiaw mo na, patay na, gilubong na dito, upat na kaadlaw, matud pa sa mga tao, baho na na Ginoo. Yes. Amen. Pero naabay baho igsoon. Imposible ba sa Ginoo nga ang baho himuon niyang buhi igsoon? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Yes. So kung imong tan-awon kini igsoon, dili lamang si Marta ug si Maria ang nagdaig sa Dios. Dili lamang si Marta ug Maria ang nagpasalamat sa Ginoo, kundi bisan ang mga katawhan nga diha sa palibot nakasaksi sa pagkabanhaw ni Lazaro, nagadaig usab sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Amen. Tingali kung niadto pa si Kristo pag-request, kanabang gingon nila pag-request ara dayon. Mahimong si Marta ug si Maria lang ang magpasalamat. Amen. Ngano ilang igsoon giayo gikan sa balatian. Pero salamat nagka-delayed, na delayed o gituyo pud to ni Kristo nga i-delayed ang iyahang pag-adto kay matod pa niya pagkadawat sa balita nga nagmasakiton. Matod pa ni Kristo kining maong sakit dili man ni kamatay. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pero pag-adto niya didto igsoon, iyang na hibaw-an sumala sa asoy sa mga katawan nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan.
Yes, hallelujah. Pero tungod kay Dios mo'y nagsulti, nga matod pa niya, dili lagi ni ikamatay. Nahibalo ang Dios. Motong bisan pag maglangay-langay siya. Amen. Ang pagpanginahanglan ni Marta o ni Maria, unta diha-diha. Apa naglangay-langay ang Dios pagadto. Di ay, kay mas nag-andam ang Dios og dako nga panalangin para sa katawhan, dili lamang para ni Maria o ni Marta, kundi bisan ang mga katawhan ni adtong dapita, amen, magpasidungog sa Ginoo. Yes, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Nakuha na to. Unang punto, Yes. delayed. Delayed blessings. Kay og diha-diha dayon ni adto si Ginoong Hesus. Wa siya magpa-delayed. Sa ako nang gikaingon, pipila lamang ang mga katawhan magdaig sa Ginoo. Sigurado si Marta o si Maria lang. Pero Yes. nadilatar ang pag-adto ni Kristo. Pero salamat bisan sa maong pagka-delayed pag-adto ni Kristo sa lugar nilang Marta ug Maria. Kaysa ako nang gikaingon, nasaksihan sa mga katawhan kung unsa ka milagroso ang Ginoo. Yes, hallelujah. Amen. Hallelujah. Sunod, doon na tayo daghan diri mga igsoon nga makutluan og mga sanglitanan kung unsa gyud ning gitawag og delayed blessings. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Diha sa libro sa Mateo 15, versikulo 22 abot sa 28. Doon na say delayed blessings diha igsoon. Ang kasaysayan nagatug-an nga dunay usa ka babae nga kanaanhon nga na problema siya. Na problema, Yes, Pastor hallelujah. Michael. Amen. O sa'y problema sa maong babaeng kanaanhon? Pakibasa palihog. 22. Ang pulong sa Dios nagaingon, ug si Jesus may pahawa didto og mipahilit sa kayutaan sa Tiro ug Sidon, ug tan-awa miabot ang usa ka babaeng kanaanon nga taga didto. Ug misinggit nga nag-ingon kaniya, Ginoo, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang akong anak nga babae ginasakit pag-ayo sa usa ka yawa. Ginasakit pag-ayo sa usa ka yawa. Apan wala siya mutubag kaniya Amen. bisag usa ka pulong. Yes. Dere maigsoon, makita na sad nimo ang delayed blessings. Doon ay usa ka inahan na problema. Unsay problema, Brother Rodaspi? Kay ang iyang usa ka anak ginasakit og usa ka yawa. Yes, hallelujah. Og mituo siya sa pagkagamhanan. Mituo siya sa pagkamilagroso Praise God. ni Ginoong Hallelujah. Hesus. Nga tungod niya na, Pastor Michael, miadto siya. Yes. Miadto siya dito sa tiilan ni Kristo. Unya, matud pa niya, Ginoo, kaluyin taon ako. Nangayon siya kaluoy. Yes, hallelujah. Lord, kaluyi ko. Subong pamalandungon kay kung imong tan-awon ang bersikulo 23, ang Ginoo wala mo tingog. Yes, hallelujah. Wala siya tinggis, Ginoo. Unta niya itong urasa, ang babae nang inahanglan og instant healing. Gusto niya nga diha-diha, ayuhon sa Ginoo ang anak niya nga ginasakit sa yawa. Hallelujah. Praise God. Pero lalimbang paminawon igsoon, wala siya tinggi. Hallelujah. Hallelujah! Wala siya tinggi igsoon. Naibalo ang Ginoo nga niya itong urasa nang inahanglan ng bayhana. Amen. Hallelujah. Pero, gilangay-langay. Ang sakit diyang pamalandungon kung mo give up yung ka, Brother Daspi. Eh, wag yung katinggis Ginoo. Yes, Kung hallelujah. kita na may problemado, muduol tas Ginoo, unya dili tatinggan, di ba katamang hiubos? Praise God. Hallelujah. Kasagara sa mga backslider ba? Kaning panghiubos mo ay sinugdanan. Dili na mapangumusta. Di na mapangumusta gani. Hibos na. Mahiubos na. Di na gani, Amen. di mo malaman, no? Hiubos na. Praise God. Kanig yun diri o, kaya nga ang sitwasyon aning bayhana, gusto niya ngayang anak nga babae, ayuhon sa Ginoo kay Yes, gisakit hallelujah. og yawa. Di magani basta-basta sakiton na imong tiyan, maigsog sakit sa tiyan. Kana bang sakiton kag yawa? Hallelujah. Unya ang Praise nakapan igsoon. Amen. Kaysa iyang paghangyo diha sa Ginoo, wala gyud siya tinggi sa Ginoo.
Yes. Hallelujah. Wala siya uyunis Ginoo. Unya padayon siyang nagsinggit-singgit, Ginoo, kaluy iko. Ginoo, tabangi ko. Mingon na lamang tong mga tinunan pag imo ning tiwasog basa Pastor Michael nga magtutudlo papaulian ng bayhana kay sige ta Hallelujah. gisunod-sunod ta niyag siyagit. Hallelujah. Ang babae miduol dito sa tiilan sa Ginoo, gasinggit-singgit, Ginoo, kaluy iko. Ang akong anak ginasakit sa yawa. Maluoy ka, Ginoo. Praise God. Niining hugada, ikaduhang higayon, nitingog na ang Ginoo. Amen. Pero matod pas Ginoo, igsoon. Praise God. Ako wala ipadala. Amen. Sa malas versikulo 24, ako wala gipadala. Ako, amen. Ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karniro sa banay sa Israel. Amen. Buti pasabot nga, niadtong orasan, nitingog na unta ang Ginoo, pero, matod pas Ginoo, dili ko muayon nimo og laktoro ning pagkaistorya ba? Yes. Matod pas Ginoo, Hallelujah. wala ko ipadala para sa imuha, didto ra kos banay sa Israel gipadala. Nitingog na unta ang Ginoo, pero gibalibaran. Yes. Kung Hallelujah. bagag ato gini siya maigsong imanumano, ay siguro niingon ang Ginoo nga, pasensya na ka, dili ko para ninyo. Doktor man ko, pero doktor ko nga tos banay sa mga Israel, dili para sa inyo ha. Hallelujah. Kaya naibalo ko nga ikaw, kanaanhon man ning bayhana. Amen. Dili man ta kaliwat, di man ta kauban. Diba kung, ingon ana ang analogy igsoon? Miingon ang Ginoo nga, wala ko ipadala ngadtos ubang nasod kundi dili gipadala lamang ko didto sa nasod sa Israel. Praise God. Hallelujah. Dili ti katabangan kay di man ti kakauban. Maringon ana ba mga pagkakuana, pagkaistorya ha? Dili ti katabangan kay dili ko moayo ana kay dili man na sakop sa Israel. Yes. Hallelujah. Pero ang babae higalag igsoon. Amen, nagdagan ng mga oras padayon gihapong nagsyagit. Matod pa niya, Ginoo, kaluy igihapon ko. Kaluy iragyod ko, Ginoo. Praise God. Hallelujah. Padayon siyang nagpakiluoy, Lord, please, have mercy on me. Have mercy on me, Lord. Praise God. Hallelujah. Ikatulong sultis Ginoo. Ikatulong aksyon sa Ginoo. Una, wa siya mutingog. Ikaduha, giingnan niya nga, dili ko bagay para ninyo. Ikatulo, igsoon, matod pas Ginoo, dili bagay nga ang tinapay para sa anak ihatag ngadtos mga iro. Yes. Hallelujah. Sakit kaayo ning pagkaistorya ha. Praise God. Amen. Hallelujah. Nga kung prangkahon tingali pagkaistorya, ay siguro ingnon pagkaistorya nga, ay, og naman ko'y tinapay para ni akong mga anak, dili ni para sa mga iro. Yes. Hallelujah. Nalangay mga igsoon. Unta ang babae nagkinahanglan og diha-diha nga tabang, apan nagdebate pa sila. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Unsa ka sakit pa malandongon kung kita mo babae nangayo tagtabang sa Ginoo niya, moingon ra ang Ginoo, hawa diha iro man ka. Praise God. Dili ko mo ayo nimo kay iro man ka. Mura man kag iro. Hallelujah. Na-delayed mga igsoon ang tabang. Pero sige na lamang og na-delayed. Padayon gihapon nga nagpakiluoy Yes, igsoon ang mga hallelujah. babae. Praise God. Munang usa kini ka makuhaan nato og sanglitanan igsoon nga kung do naman tay mga ginaampo diha sa Ginoo, apan wala pa kini matubag higalag igsoon, padayon lamang gyud sa pagpakiluoy diha sa Ginoo. Yes, Padayon hallelujah. lamang ngayon sa paghangyo sa Ginoo. Praise God. Amen. Matod pa sa babae, Lord, tinuod na. Tinuod na kung sama man ko sa iro. Pero kahibalo ka, Lord, ang mga iro nangaon baya sa ilalom sa lamisa sa imong mga anak. Yes. Ang mga Hallelujah. iro naa sa ilalom sa lamisa. Nagapangaon usab. Padayong gipaubos sa babae ang iyang kaugalingon. Amen. Padayon siya, Brother Odasping, nagpaubos. Pilimero, wala siya tinggi sa Ginoo. Ikaduha, gibalibaran siya kay dili bagay ni Ginoong Hesus nga moadtos ubang nga mga Praise kabanayan. God. Hallelujah. Ikatulugingan lang na yun siya iro, pero pabilin nga nagpaubos, pabilin nga nagpailob ang maong babae.
Yes. Hallelujah. Ug tungod niya na igsoon, ang iyang pagpailob, ang iyang pabilin nga magkapainobsanon, miresulta kini mga igsoon og panalangin. Praise God. Hallelujah. Kabantay ka sa Amen. reply sa Ginoo. Hallelujah. Sumala pa mga igsoon sa versikulo 28. Ang tubag sa Dios, basa, Pastor Michael. Ug kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, "O babay, pakadako sa imong pagsalig. Pagabuhaton kini alang kanimo sumala sa imong gusto." Hallelujah! Sa gingon, o babay, pagkadako sa imong pagsalig. Yes, hallelujah. Amen. Kanus ang mahitabo, mga igsoon nga ang Dios mo ingon nga dako kitag pagsalig. Kung pabilin kitang magapaabot, pabilin kitang Hallelujah. magpailob. Praise God. Amen. Sa mga butang nga atong gikinahanglan. Yes. Amen. Hallelujah. Og nasayod ko, way laing pinaka number 1 natong gikinahanglan kung nganong nangalagad ta, Brother Rodaspi, Pastor Michael. Praise Ang God. pinaka gikinahanglan nato, higalag igsoon, nga makauban ta sa pagbalik sa Dios. Yes. Ang atong Hallelujah. gikinahanglan nga makaiskapo kita Praise God. gikan sa linaw nga kalayo. Amen. Nga atong gikinahanglan nga dili kita mahukman sa silot. Hallelujah. Hallelujah. Praise Kung God. padayon nato kini mga igsoon nga paabuton ug kanus ama ng adlaw nga mobalik ang Ginoo. Padayon Hallelujah. kita, pabilin kita nga magpailob nga maghulat sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Praise God. Ang dakong pagsalig mga igsoon mahitabo lamang ka na kung pabilin ka. Amen. Nga maghulat nga mapailobon. Praise God. Hallelujah. Unsay sumpay? Og diha-diha na ayo ang iyang anak nga babae. Yes. Amen. Miadto pa ba ang Dios sa balay? Amen. Aron ayohon ang maong babay. Amen. Ang maong anak. Amen. Nga naggisakit sa yawa. Yes. Wala na Hallelujah. igsoon. Ang pagsalig lang sa inahan, mao'y nakapaayo sa anak nga ginasakit sa yawa. Yes. Amen. Amen. Kung ni-surrender dayon, pagpakigsulti, Lord, tabangi ko, wala tinggi. Sa mga ginuuha ka, di man day ka mo tingog. Adto na lang kus uban ani mo dangop. Daghan mapud maigsong madangpan rong panahon na lagi. Praise God. Hallelujah. Labi nagpag-ampo karon, pag-rebuke in Jesus name. Wa man maayo. Adto na lang sa uban nga gibaniog mga igsoong nakaayo. Unsaon basad pagkaayo nimo? Amen. Ikaw mismo nga giampuan wa po'y pagtuo. Ika ng mga pastor diag mga ansyano, alalay ra man na sila. Ang pinaka nag-unang mutuo aron maayo kana amang nahintungdan. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Bayhana diri. Amen. Tungod sa iyang pagsalig sa Ginoo, ug tungod sa iyang pabilin nga pagpaubos. Yes. Bisag wa siya Hallelujah. tinggis Ginoo. Bisag ginganlan na siya iro. Pero pabilin gyapon siyang nagpailob. Praise God. Amen. Karon makasulti gani o makabati gani sulting dili makalipay o ana di na makita simbahan. Amen. Maigo sa pulong sa Ginoo di na makita ang simbahan. Wa pa gani maabot ang punto nga ang Dios mismo mo ngalag iro sa ato. Yes. Hallelujah. Naigo lang sa pulong sa Dios sibat na. Hallelujah. Unsa ka kini? Mas naani rason ning bayhanang mga backslide na sa iyang pagsalig sa Ginoo. Praise God. Ngano, ginganlan na siya iro. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Sa akong bahay nigsoon, daghan namang mga pagpanamastamas sa akong pagkatao. Kung ako itong gitutukan o may akong gipatalinghugan, di na ako nagtingog sa radyo karon igalag igsoon. Yes. Hallelujah. Praise God. Daghan nga mga pagpanamastamas tingali, labaw pa tingali sa pagsulti sa Ginoo ni atong ang babae iro. Kato yang nadunggan, iro ra gyud. Hallelujah. Pero wala mo give up, wala mo surrender ang mga babae. Yes. Hallelujah. Ingon ana mga igsoon, bahala og pasakitan ta sa pulong sa Dios. Dili tag surrender. Bahala og Amen. doon natay daghang kasakitan sa atong pagsunod sa Dios. Pabilin ra gihapon tang magpailob hangtod sa pagbalik sa Dios. Praise God. Hallelujah. Mo resulta kini og dako nga panalangin igsoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bahala nagma-delayed basta blessings. Yes. Og ang delayed blessings, ang naulahi, ang hinay, ug wala pa mo abot igsoon. Sa ako nang gikayong ganina, kung naa may diha-diha nga panalangin imong dawaton, malipay gyud ka, pero mas ikalipay gyud nimo ang panalangin nga hinay-hinay nag-abot sa imong kinabuhi. Yes. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Dugang may igsoon pagpasabot. Diri na sabta mo kutlo sa buhat 27.
Nagihapoy delayed blessings diri igsoon. Buhat 27. Atong masabtan diri igsoon kining mga tawhanang naka-record diri nagkinahanglan unta ni og riskyo. Nagkinahanglan sila riskyo. Pero na-riskyo ba? Basa palihog Pastor Michael. Buhat 27. Amen. Versikulo 20. Ngadto nas unahan pero kana lang bersikulo 20 may atong basahon. Pulong sa Dios nagaingon, og sanglit wala may adlaw ni mga bituon nga mipakita sulod sa daghang mga adlaw. Og sila dili gamay ra ang bagyo. Dili gamay ang bagyo nga mikusukuso. Pasabot dako nga bagyo. Nawala na ang tanang paglaom nga maluwas pa kami. Hallelujah. Ni adiri maigsoon. Amen. Kaagi kini nila ni Apostol Pablo nga nagpanakayan sila diha sa lapad nga kadagatan. Diin giabtan sila og bagyo nga matud pa ang maong bagyo dili gamay. Praise God. Usang klaseng bagyo? Bagyo nga dili gamay nga pagkabagyo. Dako nga bagyo nga mikusukuso. Yes, hallelujah. Gani, matod pa sa atong nabasa maigsoon, atong nadunggan bago pa lang, matod pa diri, nawala na ang tanang paglaom. Yes. Nga maluwas pa kami. Amen. Hallelujah. Nawala na ang paglaom. Tanang paglaom, wala na yung salbabida, wala na gyud. Praise God. Wala na yung life jacket. Tanan nga ginalauman nila nga maluwas pa sila tungod sa maong bagyo, wala na igsoon. Amen. Hallelujah. Di ba usay sa kinabuhing Kristohanon, doon na po tayo masinati nga ingon ni Ana. Nga daw wala na mga igsoon, nawala na ang mga paglaom nga unta na apatay ugma. Yes. Hallelujah. Bitaw na uban maghikog igsoon kay naghuna-huna nga wa nagyay paglaom. Sa may kapuslanan ning kinabuhi awa naman dahil na tsansa pa. Ilan ang nasinati ni Apostol Pablo? Kamatod pa ni Apostol Pablo, gikuso-kuso kami sa dako ug makusog nga bagyo nga nawala na ang tanan nga paglaom. Praise God. Amen. Hallelujah. Kani pag imo ning basahon ang context tungod kay ang ato ang bersikulo nga gikutlo igsoon gikan manig bersikulo 20 abot og 44. Pag imo gining basahog tiwas. Amen. Ang barko nga ilang gisakyan. Hallelujah. Nalunod gyud. Yes, hallelujah. Nangalunod gyud sila igsoon. Ang barko naguba og kini nalunod. Kay lagi matud pa ni Apostol Pablo, wala na gyoy paglaom pa. Ug tuod ang kasaysayan nagatugan. Gadiin ang maong barko nalunod. Apan salamat. Amen nga ang barko maoy nalunod, apan ang mga katawhan wala malunod. Yes, hallelujah. Doon na sila gihimo diring pamaagi. Gani nagkabuak-buak ang maong barko igsoon, nangalangkat-langkat, doon na to'y mga tabla dito, ang mga bungbong sa barko nangalangkat o gihimo nila kadtong maoy giabayan. Yes, hantod hallelujah. nakadangat sila mga igsoon sa sa pulo sa Malta. Dito sila nakadangop sila isla sa Malta igsoon. Hallelujah. Pero ang kasaysayan nagatugan, diin dako yung damage igsoon kay bisan ang barko nalunod. Amen. Salamat na lang kay doon na sila giabayan. Amen. Yes, nga mga guba, hallelujah. nga mga bungbong sa barko, mga tabla igsoon ilang giabayan hangtod nakaabot sila sa isla. Praise God. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Asa ba ang blessings ani pastor? Nangalunod man. Nalunod man ang barko. Ang blessings dire mao nga ang barko lang ang nalunod. Pero ang mga katawhan nga sakay sa barko walay bisan usang nangamatay. Yes, hallelujah. Ang kasaysayan nagatugan, ang barko lamang mao'y na damage apan walay bisan usa ka kinabuhi nga nakalas. Praise God. Amen. Hallelujah. Mao to'y usas panalangin igsoon. Yes. Dili man sila gibless financially sa ilang panaw sa kadagatan. Amen. Nagkaingon-ingon man tuod sila. Nagkalunod-lunod ang barko, amen, nga ilang ginasakyan. Apan ang pinakadakong blessings diha, kay ang barko ug mga butang lamang ang nadamage, apan ang kinabuhi nila wala madamage. Yes, hallelujah.
Hallelujah! Bahala ang barkog malunod. Basta ang tao di lang malunod. Praise God. Bahala ang kalibutan og langit pagasunogon. Basta ang Kristohanon di lang maapil pagkasunog. Yes, hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Saad nas Ginoo igsoon nga ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad pagasunogon apan alang sa mga tinuod nga Kristohanon dunay bagong langit ug bagong yuta nga Yes, giandam ang hallelujah. Dios diin Praise didto pagapapuy-on ang mga Kristohanon. Yes, hallelujah. Mao Amen. kanay pinakadakong blessings igsoon. Amen. Sa ilan ni Pablo nakadangop sila og isla sa Malta. Apan sa atong kinabuhing Kristohanon karon, way laing pinakanindot nga isla nga angay natong panganduyon gawa sa bagong Jerusalem. Yes, Bagong hallelujah. langit ug bagong yuta. Sumala sa 2 Pedro kapitulo 3, versikulo 10 nga dos unahan. Yes, hallelujah. Hallelujah. Unsay delayed blessings nila ni Pablo? Atong masabot nga ang ilang kaluwasan gikan sa mabangis nga kadagatan mao katoy dakong panalangin nila. Praise God. Dili hamak ang damage. Imagine, barko na damage. Mga karga sa barko na damage. Pero salamat nga bisan usa na lang kabutang ang wala ma-damage. Pero kay ang maong usa ka butang nga wala ma-damage, mauman ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Amen. Igsoon, sa kalisdanan nga atong nasinati karon, ayaw lang yun igsoon, wad-a ang imong pailob og pag-antos. Yes, hallelujah. Iso lahing mga adlaw. Amen. Dunay dakong blessings. Praise Dunay God. dakong panalangin. Hallelujah. Dunay ganti igsoon nga nagapaabot sa matag Yes, usa. hallelujah. Amen. Praise God. Ang atong keyverse nagatugan. Dili lamang nato mga igsoon walaon ang atong pailob, kundi hangtod kini sa pagbalik sa Ginoo. Yes, Tungkol hallelujah. ang atong pagkakristohanon sama kinis usa ka mag-uuma. Gadiin ang mag-uuma dili gyud na siya mo harvest pag una, kun dili kinahanglan mo hago gyud siya usa aya siya makaharvest. Yes, hallelujah. Amen. Ang mag-uuma kinahanglan maghago usa aya siya makatagamtam sa bunga sa iyang hinaguan. Praise God. Sama Hallelujah. usamang kinabuhing dayon dili na nimo sa dakong kasayon maangkon. Kung si kinsa ka man nga gustong magpakig-uban sa Dios, dili ni pasayon higalag igsoon. Yes, Dili ni siya hallelujah. padali, dili ni siya pasayon, Praise God. kung dili ka kinahanglan mo sakripisyo, nga kinahanglan mo antos ang matag usa aron makaadto dito sa gingharian sa Dios. Yes, hallelujah. Praise God. Ang Amen. langit dili sayon pagaatuan. Praise God. Sama ka sa usa ka mag-uuma. Amen. Labi na kung nanglantaw ka. Amen. Og nindot nga production. Unsay pinakanindot nga production sa mga asendero diha, congratulations ninyo sa mga nagtubo karon. Pero Yes, hallelujah. lalim ra basad ang magtubo? Dili sad na lalim igsoon. So karon atong nadunggan. Amen. Pinasahi ang harvest sa ato ang mga mag-uuma sa tubo. Praise God. Amen. Congratulations sa mga mag-uumas humay. Amen. Congratulations gihapon ninyo. Sa mga Yes. nag-umadihag mais, congratulations. Pero based mga igsoon sa harvesting nga atong nakitag na saksihan. Amen. Atong gi-congratulate ang mga nagtanom dihag tubo. Hallelujah. Makaingon punta nga, kita puta to no, napagatanom tag tubo. Una-una lamang sad nga no, wa putay katamnan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So, ang mag-uuma igsoon naghahago. Luoy kaayo ang mga nag-uma nga karon biktimado gihapon mga igsoon sa dili maayong presyo sa ilang production. Hallelujah. Ang mag-uuma di basta-basta. Amen. Pwedeng mo paaga siya, dili lamang singot. Kundili, pwede pa dugo gikan sa iyang lawas. Praise Diba? God. Sa mga mag-uuma karong naminaw, wala ba'y higayon nga wa mo magkasamad-samad? Ako mag-uuma ko igsoon. May panahon, mabunglayan ako akong tudlo, madugsakan og pala. Kung sa kung pagkaunsa ang dugsakon mangyod. Yes, hallelujah. Magsip-sip ka, maghawan ka, usay magkasamad-samad ka. So dili lamang singot maigsoon, kundi usay muhilak pa ka kay nasamad ka, sakit kayo ang samad. Pero sige lang.
ato ka ng antuson nga no, ang mag-uuma, nagapanglantaw siya og nindot nga production. Yes. Hallelujah. Nagapanglantaw siya og nindot mga igsong resulta. Suginlan mo namo ning taknaas kagabion. Sa ngalan sa programang ang dalan sa pagkabalaan, dili mi magduha-duha mga igsoon pag-ingon. Paningkamuti lang yun ng imong pagpangalagad nga masiguro. Bahala og puno na sa mga pag-antos. Hallelujah. Bahala og puno na Praise sa God. mga kasakitan. Kay mo resulta na og kinabuhi nga walay katapusan. Yes, hallelujah. Pagpakig-uban pud sa Dios sa walay katapusan. Praise God. Amen. Igsoon, usas mga bersikulo nga makapatandog kaayo sa kinabuhi ni Haring David. Atong tan-awon si David sa iyahang kining paghulat sa kining gitawag og panalangin. Salmo 69 versikulo 3. Salmo 69 versikulo 3. Unsay gingon? Palihog tagbasa. Naluya ako sa akong pagtuaw. Naluya ako sa akong pagtuaw. Unsay sumpay? Nauga na ang akong mga tutunlan. Nauga ang akong tutunlan. Ang akong mga mata nahalap na. Ang akong mga mata nahalap na. Samtang nagahulat ako sa akong Dios. Samtang ako naghulat sa akong Dios. Yes, hallelujah. Hallelujah. Ingon ani ang sistema igsoon. Praise God. Sa kinabuhing Kristohanon, walay laing pinakadako nga blessings. Walay laing pinakadako nga panalangin nga atong gipaabot. Gawas anang pagbalik sa Dios aron kuhaon ta igsoon. Praise God. Amen. Walay laing Hallelujah. pinakadakong blessing sa atong mga pag-antos nining kalibutan ha. Walay laing pinakadakong bugti sa atong mga Praise paghagos God. nining kalibutan ha. Walay laing Yes, pinakadakong Lord. Amen. balos unya sa unahing mga adlaw. Gawa sa kinabuhing walay katapusan og magpakig-uban sa Dios sa wala po'y katapusan. Yes, hallelujah. Naadiri ang pahulagway ni David. Matod pa niya, naluyan ako. Kining maghulat sa Ginoo maigsoon, dili malikaya na agad ang kaluya. Yes, amen. Labi pag na-immunize ka sa panahon nato ron, ang atong panahon hilig nagpadali. Praise Maluya God. ka, maguna-una ka. Ingon to, mabalik Ginoo, wala pa man lagi. Ingon to, mauna, giingon, giwali, wa man lagi. Ngano, ang nas imong una-una, nahilig man kagpadali, labi nag-unsay mga gadget nimo karon nga dali kaayo ang imuhang processing kung unsay imong pagpanginahanglan. Praise God. Igsoon, Hallelujah. si David, matod pa niya, naluya ko. Unsay sumpay sa iyang kaluya, pastor? Nauga na ang iyang tutunlan. Nawad-an nagtingog, napagaw na. Wala na'y tingog na iangay pang ituaw. Amen, nawala na ang tingog, pero pabilin gihapong naghulat sa Dios. Yes, hallelujah. Bisang naluya na tungod sa mga pagsulay, pero pabilin gihapong buhi ang iyang paglaom nga naghulat Praise sa God. Dios. Hallelujah. And matod pa dirigsoon sa katapusan, ang akong mga mata nahalap na. Hallelujah. Praise God. Napay uban diha, wa pa mahalap igsoon. Amen, ang nibog na sa pagpangalagad. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Congratulations sa mga tao diha sa atong mga kaigsuonan. Amen. Nga bisag nagkadiprensyado na ang mga mata. Amen. Gikan sa pagkabata hangtod nga ang mga panglantaw nagkadiprensyado. Amen. Hallelujah. Di na kayo kaklaro. Pero ang ilang panghuna-huna, nagpabiling klaro gihapon Yes. nga naghulat sa Hallelujah. Dios. Hallelujah. Ang Praise panglantaw sa pagbasa, amen, nagkahanap na. Pero ang ilang paglaom sa pagbalik sa Dios, buhi ra gihapon. Yes, hallelujah. Ang kusog Amen. nagakaluya. Ang kinabuhi nagakamatay. Pero ang ila igsoon nga paglaom sa ilang pagpaabot sa Dios, pabilin gihapong kusgan. Yes, Pabilin hallelujah. gihapon kining mainiton. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Mao na siya challenge niya, Haring David. Naluya ako sa akong pagtuaw. Nauga na ang akong pagtutunlan. Ang akong mga mata nahalap na. Samtang naghulat ako sa akong Dios. Yes, hallelujah. Hallelujah, Praise God. hallelujah, hallelujah. Hinaot igsoon, kining pag-alagad nga atong nasugdan. Pabilin kita nga maghulat nga mapailobon. Praise God. Pabilin kitang maghulat nga mainantuson samas usa ka mag-uuma. Nga bahala, amen mo antos siyag hulat.
sa iyang gipugas, sa iyang gitanom, apan pabilin siyang magpaabot ni ini nga mapailubon, kay nagtuo Praise siya, God. nga ang iyahang mga paghago, dili makawang, ang iyang paghago, dili mapakyas. Yes, hallelujah. Muna igsoon, ang delayed blessings, ang panalangin nga atong gipaabot, ang panalangin nga wala pa mo abot, ang panalangin nga nalangay pa pag-abot, igwantahon nato nigpaabot, kay mas dako ang atong kalipay pag-abot ana unyang panahon. Yes, hallelujah. Pastor Michael Sadogang. Praise God, salamat pastor ni ini nga takna sa kagabion. Salamat sa mga pulong nga di na atong nadunggan, mga kaigsunan ug higala diha kang Kristo. Napakanindot ang mga pulong, mga mensahe nga magapalig-on sa atong mga pagtuo diha sa Ginoo nga tawag og delayed blessings. Hallelujah. Praise God. Nagapasabot kini mga igsuon nga kining atong pagpangalagad sa Dios, kinahanglan kini og pailob. Yes. Atong nadunggan kaganina, sumala sa pulong sa Ginoo nga dili ta mo adapt ni atong prinsipyo nga magapangutana nga hain naman ang saad sa iyang pag-anhi. Amen. Amen. Kung dili, di nato pwedeng kabutan ang plano sa Ginoo nga hangtod karong panahon na wala pa siya mobalik tungod kay duna pa siya katuyuan sa matag usa nato ka mga kinabuhi mga kaigsunan. Praise God. Amen, hallelujah. So atong nadunggan mga igsoon ang daghan nga mga bersikulo nagapanghimatuod nga kung unsa ka importante nga atong i-apply kining pagkamapailubon nga magapaabot sa atong Ginoo. Amen. Hallelujah. Usahay ang prinsipyo sa tao o realidad nga mga panghitabo sa Kristohanon sa panahon nga duna siya iampo dili pa mo abot ang iyang giampo. Maluya na. Hallelujah. Mo distansya na diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Mga pangutana na siyang kaugalingon nga nag-ampo man ta ako unya wala pa man moabot ang akong giampo. Igsoon tingali sa imong giampo dili na mao'y planos Ginoo. Mas dako pa ang giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Amen. Amen, hallelujah. So alang natong tanan mga igsoon, praise God kining ulahi nga panalangin. Sigurado makabaton tag kalipay, tinuod nga kalipay. Kining langit nga atong gipangandoy, maangko nato. Kung kita magapaabot nga mapailubon sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo Praise mga God. kaigsunan. Amen. Daghang salamat ang Dios magapanalangin. Brother Daspi Sadogang. Yes, hallelujah, praise God. Salamat Pastor Usab sa kigiyunan alang sa dugang sa pagpadasig sa Praise mga God. pulong, Hallelujah. paglig-on, praise God. Salamat sa mga pulong sa Ginoo nga atong napatalinghugan doon mga igsuonan diya sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Ginoo nga dugang pagpasabot sa iyang Yes. balay Hallelujah. espiritu mga dugang sa pagpasabot Praise sa matag usa nato igsuon. Yes. Hallelujah. Amen. Praise God. Pinaagi sa pulong sa Ginoo mga igsuon padayon natong pagtinguha mga igsuon. Praise God. Sa pagsagop sa pulong. Praise God. Wala man ang mga pagpadasig, mga pagpalikon mga igsuon. Hallelujah. Padayon ta sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Praise God. Dugang natong masabtan ang pulong sa Ginoo nga pagbalik sa Ginoo mga igsuon wala siya dili siya langay-langayan mga igsuon. Praise God. Sumala pa sa pulong sa Ginoo nga praise God. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabutan ning usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Yan ang paglangay-langay nga mao'y pagsabot sa uban. Hallelujah. Hinunoa siya mapailubon Yes, kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan manag kakabot unta sa paghinulsol. Praise God. Mga igsoon, praise God. Ginoo dili langay-langayan sa saad mga igsoon. Praise God. Ang usa ka Praise God. tuig sa Ginoo igsoon mahimo na iyang usa ka adlaw. Praise God. Salamat sa pulong sa Ginoo ang Dios sa dugang
pagpasabot sa matag usa, praise God, uban sa iyang balaang espiritu nga mo'y magapahinumdom sa matag usa nato og mga kinabuhi igsoon, o padayon lamang ta sa pagsunod o pagpaminaw nining maong programa mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah, praise God. Tungod aduna kitay daghang makuha mga igsoon, ma-apply sa tong kinabuhi. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Ining atong tema nga pagpailob mga igsoon, ang dilid nga panalangin mga igsoon nga Hallelujah. kung magpailob kita mga igsoon karon taliwala sa mga maabot na tong mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga kalisod sa atong kinabuhi, praise God. Isip bilang nisulod ta sa kinabuhing Kristohanon, magpailob ta mga igsoon taliwala sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, tungod kay kaparty kini sa atong kinabuhi mga igsoon. Praise God, hallelujah. Tungod kay kung moabot na to ang mga kalisod sa atong kinabuhi mga igsoon, diya mates sa Ginoo kung unsa ka matinud-anon ang atong pagtuo diya sa Ginoo. Kung makapailob ba kita mga igsoon taliwala sa mga pagsulay, mga kalisdanan sa atong kinabuhi, praise God, o magapabilin baghihapon kita sa Ginoo, sumala sa pulong sa Ginoo nga pabilin kamo kanako kay ako magapabilin kaninyo. Yes. Amen. Praise God. So taliwala kung moabot man ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, di matis sa Ginoo igsoon kung magapabilin paghihapon kita kaniya. Praise God, hallelujah. Praise God. Kay siya mao ang punuan sa paras, praise God, o kita mao ang mga bunga, praise God. O salamat pastor sa pulong sa Ginoo ug himaya dala sa pambuhi nga Dios. Hallelujah. Sa dugang nga mga pagpanghimatod igsoon, para sa dugang pagpasabot may tungod ni ining ulahi nga panalangin, delayed blessings. Kung magisgot kitag kadaugan, ang kadaugan may igsoon dili maguna kaysa mga paghago. Yes. Maguna ang paghago, aya ka magmadaugon. Amen. Hallelujah. Pag ato nang isgutan din sa kalibutan, nadeklarar ba nga winner si Pacquiao nga wala mo agig sumbagay usa? Amen. Praise God. Ang usa ka athlete igsoon dili siya ideklarar nga nakadaog kung wala siya gihimo nga mga pagdepensa o mga paghago sa iyahang kinabuhi. Yes. Hallelujah. Lagod pag-istorya kon si Pacquiao, naisgutan nato, dili siya na-declare nga ingon ana ang iyang pagkamadaogon kung dili pa siya daghag bunog. Kung nagmadaugon man siya pero sumadahag pila pud ka bunog tingali. And dili pud bunog lang, kung saan nabaniog man siyang madaugon, naapoy panahong napildi pud siya. Ngano? Tungod kay ang kadaugan, naapod ang kapildihan. Yes. Dili ka Hallelujah. ma-declare nga nakadaog kung wala kay kapildihan. Yes, hallelujah. Dili ta Amen. mahimong winner kung walay pagka-loser nga mahitabo igsoon. Sa libro sa Josue kapitulo 6, makita nimo diha nga ang mga Israelinhon nagmadaugon sila batok sa Jericho. Amen. Hallelujah. Pero unsang pagkaunsaa nga nagmadaugon sila? Ni-undergo pa sila og sakripisyo. Yes, hallelujah. Ni-undergo pa sila og mga paghago. Praise God. Amen. Unsa ilang hago igsoon? Matod pas Ginoo, mo ni inyong buhaton. Sulod sa 7 ka adlaw, magalibot-libot kamo sa siyudad sa Jericho. Ang pangutana diri igsoon, dili ba day kaya nga labanan sa Ginoo ang mga Israelinhon nga dili na kinahanglang haguon pa sila? Yes. Hallelujah. Kinahanglan pa ba dieng maghago ang mga Israelinhon? Kay labi pa ang Dios dapig Manila, pwede man tong inig tabok nila sa Jordan, sulong dayon sa Jericho. Kay naagoy Dios kauban. Pero makapangutana ta nga anong gihago-hago pa man gyud sila sa Ginoo. Amen. Praise God. Praise God. Amen nga makaya sa Ginoo ang paghatag sa kadaugan bisag dili na mulibot og kapito. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ako may tuo ko maigsoon. 100% na dili na angay panglisod-lisoron ang mga Israelinhon pagpatuyok og kapito
Kay ngano, gamanan ang Dios. Yes. Hallelujah. Ilan na lang tong libutan, yung ang set up. Sige, pag kumanatog libot, ani, ato ning singgitan, magdaig tas Ginoo. Ana raman, pero nganong gipalibot pagyud sila sa Ginoo within 7 times and 7 days. Praise God. Iksoon, yun ani, ang analogy. Kung gusto kag kadaogan, kung gusto tag kadaogan, igwantahon nato, sundo nato ug unsay mga instruction sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Daghang Amen. mga Kristohanon gustong makadaog pero dili mo sunod sa instruction sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Oh, dagan ang mga katawang nangandoy og langit pero dili mo subay sa balaod sa Dios. Yes. Hallelujah. O sa balaod sa Dios panahon sa Israel noon, sa ilang pagpakig-fight sa Jericho, tuyok mo sa Jericho, kausa sa unang adlaw, ikaduha, kausa gihapon, pero pag ikapito na gani nga adlaw, kapito na mo maglibot anang adlaw. Yes. Hallelujah. Wa gud tay mabasa Pastor Michael nga naay nang reklamo. Yes. Amen. Praise God. O dili silang tanan mapailubon, wa magreklamo-reklamo. Yes, hallelujah. Wa gud tay nabasa ditong na inireklamo, bisan si Akan, wa patong kauna nagreklamo. Hallelujah. Dito ramang panahong nakasulod na sila sa Jericho, dito na nahimong sadaan si Akan. Mao na to'y nahimong dimala sa panon sa Israel. Yes. Hallelujah. Pero niadtong panahon na igsoon, walay bisag usang nireklamo sa sugo sa Ginoo nga sa unang adlaw kausa patuyokon, ikaduhang adlaw hangtod ikaunom kausa patuyokon sila sa siyudad sa Jericho, and in ikapito ka adlaw kapito na sab sila patuyokon. Wala Praise gyud God. niingon nga Hallelujah. kapuya man sad ana Lord. Amen. Wala gyud bisag usang niingon. Alimuota pud ana kakapoy. Karon maigsoon daghang angat. Yes. Amen. Sultian og unsay balaod sa Dios. Ay pagkalimuota ana, ay ayaw na gud ana kasing-kasing ra lagi importante. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Reklamo. Bisag ang sulti sa Ginoo, magbalaan mo sa nang panggawi. Ay Amen. kasing-kasing ra gud importante. Hallelujah. We're so very sorry, amo gini ipangampanya din sa kahanginan igsoon. Amen. Tungod kay mituo mi. Nga pinaagi ni ini malipay ang Dios sa among kinabuhi. Yes. Hallelujah. Tanang panggawi. Pero karon mo reklamo ay sa panahon na nagsimba, pero wa na simba, okay ra man good. Yes. Hallelujah. Pero pag moadto ka sa Jericho igsoon kadtong mga Israelinon, wa gyud bisag usang nireklamo. Amen. Tungod ni ana ang Dios naghatag og kadaogan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Nagmadaugon sila nga, no? Dili reklamador. Hallelujah. Pero, asay gauna, ang kadaogan or ang paghago? So, Hallelujah. ang panalangin nga mao ang kadaogan nga ilang naangkon, ulahing nahitabo kumpara sa ilang mga paghago. Yes. Kung namatod pa sa Hallelujah. atong key verse sigalag igsoon, Santiago Kapitulo 5, versikulo 7. Amen. Hulat kita sa Ginoo, hangtod sa iyang pagbalik nga magpailob, samas usa ka mag-uuma. Amen. Nga nagapaabot sa abot. Kung unsay abot tungod sa iyang mga paghago, og nahibalo ang mag-uuma, nagpugas man siya og humay, moani gid siya humay. Yes. Walay mag-uuma nga nagpugas mga igsoon og humay, nga nagdahom nga inig ka ating harvest moani na ko anig mais. Praise God. Walay Amen. nagpugas o walay nagtanom og balanghoy nga nagdahom nga inig ka tingunod na naani moani nako og bisol. Praise God. Kundi gun sa gani atong ipugas, mausab na ang atong pag-anihon. Kung karon maminatud-on ka sa buluhaton sa Dios, maminatud-on kang nangalagad Yes. sa Dios karong Hallelujah. panahon na. Hallelujah. Moabot ra sab ang panahon nga ang Dios magmaminatud-on usab sa iyang paghatag sa iyang balos sa imong mga paghago. Praise God. Hallelujah. Amen. Mansay pugas, mo'y anihon. Yes. Kusog kang mo pasipala karon, mabot ang panahon pasipalahan sad ka. Kusog Praise kang God. magdaot karon, mabot ra sang panahon dauton sad ka. Hallelujah. Unsay imong gibuhat karon, mabot ra pong panahon, mubalik ra na sa imuha. Yes. Hallelujah. Salamat Praise God. kung naghulat kang mapailubon. Sa ako nang gikingon nga ganyan Pastor Michael, Brother Daspi. Praise God. Sa kinabuhing Kristohanon, way laing pinakadakong blessings nga wala pa moabot sukad masukad nga ato gining gipaabot. Mao kanang adlaw nga kita kuhaon na sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Mao kanay pinakadakong panalangin
Praise Amen. God. Nga kuhaon na ta sa Ginoo ug dadon na ta sa Ginoo didto sa iyang gingharian. Yes, hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka o Dios. Praise God. Hintak na sa Hallelujah, kagabi. Jesus, oh Lord. Salamat o Dios bisan pa man ni maong topiko. Jesus. Amen. Nagapahinomdom, naga-challenge sa matag usa. Oh God. Bilang Kristohanon nga magapadayon taliwalas sa mga alantuson. Magapailob nga malahutayon nga nagapaabot sa adlaw sa imong pagbalik. To di among giilaw Dios nga kining maong pag-abot nimo nianang panahon na mo kini usa ka dakong panalangin. Yes, hallelujah. Panalangin nga Praise dili God. panamo na dawat sukad, masukad. Ang panalangin nga maong kinabuhing dayon nga imong i-award sa matag usa nga nagmasing kamuton sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Praise God. Tabangi lamang kaming tanan. Giahi kaming tanan Ginoo nga ang pagbuhat. Amen sa mga buluhaton nga ikaw malipay. Mapadayon namo sa pagbuhat. Aron sa ingon niana ang kinabuhing walay katapusan ang pagpakiuban kanimo diha sa langit o Dios nga puno sa kalipay. Yes, Amo hallelujah. kining maangkon. Dalaygon ka o Dios. Bless Lord God tanang naminaw karon. Praise Tanang God. nagsubaybay sa programa. Bisan pa kintag iyag dagdumala sa Sibianan. Kining maong Sibianan o Dios. Ikaw usab padayong magapanalipod. Dalaygon ka. Kadunggan nagkahimayan kanimo lamang. Sa gamahan mong pangalan o Dios. Wailain sa Ginoong Hesus. Amen. Kansang ngalan ana ang kaluwasan sa matag usang mo salig. Yes, hallelujah. In Praise Jesus name. God. Amen. Amen. Ug amen. We pray for blessing. Atong oras mga igsoon alas 7:47. Datay pila ka mga minutong nahibilin aron usab hatagan og pagtagad bisan pa ang mga mensaheng gipasupot dinhi sa ato nga programa karon. Og mito kami nga kinasingkasing usab kini ginapasupot sa atong mga igsoonan alang sa gilahapon nga gibati kun unsa ang atong programa. Amen. Hallelujah. Atong mga kaigsunan diha sa may nursery Bantayan, matod pa niya Sister Jezabel, Ejercitoris Guardo Zeldora. God Ibs Pastor, praise the Lord, nindot kayo ang pulong sa Ginoo nga inyong gipabati sa mga katawhan karon. Natandog jud mi. God bless ninyo mga pastor. I hope nga ang tanang tao na naminaw karon natandog sa mga pulong sa Dios. Salamat Pastor always jud mi na minaw dira sa nursery. Pakigreet to all families Eldora and Ejercito nga always jud na minaw ning orasa. Salamat Pastor. Salamat na sa tanang mga kaigsunan diha sa may nursery Bantayan. Manginaot ta nga ang matag usa ma-challenge nga muangkon ni anang delayed blessings. Wala ing pinaka na delayed nga blessings igsoon nga atong ginapaabot tanan. Gawas ni anang adlaw nga mobalik ang Dios aron kuhaon ang iyang tanang mga katawhan. Yes. Mao nay pinakadakong blessings nga atong gipaabot. Amen. Dili unya matupngan ang kalipay. Nga ato ang bation pag-abutan ng panahon na Pastor Michael. Yes, hallelujah. Maabot ta sa dapit nga wa nay kasakitan, Praise God. kapuyon ta sa langit, kauban sa Dios mga igsoon. Wow, pagkanindot kung mahitabo. Pero siguro na to, maninguha tayo igsoon nga mahitabo yun na. Kaya kung di man na mahitabo, amen, dili na blessings. Ay na kay delayed blessings, delayed coursings na niya. Amen. Hallelujah. Ulahion niya nga mga tunglo may atong madawat. Praise God. Hallelujah, Brother Edgar. Edgar Gundao, akong paryente ni. Good evening mga pastors, nindot kayo paminawon ang pulong sang Dios. Madamo nga salamat sa mga pulong. Yan yung gindala Pastor, praise God. And paliho Pastor, great sa family Gundao. Morino kag sa tanan nga Bible Apostolic. Dari sa Basay, salamat sa pagbasa Pastor. God bless all. No, sa atong mga igsoon diha sa may Basay. Labi na sa family Gundao dira, mayong gabi sa inyo tanan.
Amen. So, God bless ninyo. Salamat sa pagsunod sa atong programa. And, itong nakalabay nga, sa itong adlaw, itong nahinabi si, ako nang gisave there naminaw, kanunay ko siyang nagpaminawan na to sa ato ang programa Maigsoon. Di sa may kabudlisan. Ato ang gitimbaya si Brother Yuning Minggito. Kailan ka ni? Katong dito sa may inventaryo. Atong gikahinabi siya. Tinabi po ni Brother Rodaspi. Brother Yuning Minggito. Tanang mga Minggito diha sa may kabudlisan. Mayo nga pagpaminaw. Yes, hallelujah. Salamat. Always ko na siyang nagsunod. Amen sa atong programa. So salamat kayo sa mga hingkod ang panuigon diin nahigugma usab sa pagsunod sa atong programa. Yes. Amen. Salamat again Brother Yuning Minggito taga Kabudlisan tigpaminawan sa ato ang programa. Amen. So God bless ninyong tanan ug asa mi nakaabot ron maayo nga gabi ninyong tanan. Amen. So arita sa ato ang mensahe igsoon diri sa ato ang atong oras alas 7:51 pa. So, sa ato ang Facebook Live, sa ato ang Sibianan, ato sa ning Leon Maigsoon before sa atong timeline. Si Angel Live. Siya, mato pa niya, good evening. Igsoon, Gina May Gundao. Praise God. Dili mabasa imong mensahe. Igsoon, puro question mark. Okay, Kristen Ignacio, good evening, Pastor. Pa-shout out sa family Ignacio watching here and San Jose Bayawan. Okay, sa may San Jose Bayawan, sa family Ignacio, mayo nga pagpaminaw. Dudong Espanyola, good evening po, watching from Batangas, Tanawan City. Wow, magandang gabi sa inyong lahat dyan, lahat ng mga taga Batangas. Amen. Si Brother Dudong Espanyola. And Brother Romulo Mondero, hello po watching from Camotes. Kamusta ang Camotes diha? Igsoong Romulo. Amen. Gerard Baduy, good evening idol. Idol naman tani. Shout out ra ko. Family Badoy, labi na. Brian Badoy og ni Jumar Badoy. Sige, gikan ni Gerard Badoy. Amen. Igsoong Montero, Romulo, good evening Pastor, regards to all. Yes, nadunggan nila tanan, dong, regards kanila. Dodong Espinyola, hi, mahal ko, good evening, musta ka na, kita naman tayo dito. Sige, kita naman niya sa imuhang mahalan. Ellen Baldomar Umpoy, matod pa niya, amen. Pa-shoutout sa Camotes Church. Salamat. Sige, sa tanang mga kaigsonan diha, Apostolic Church sa Camotes. Mayong gabi niyo diyang tanan. Salamat sa inyo ang pagsunod. Si Brother, kinsa to? Nakalimot na ko sa atong mga igsoon diha. Basta tanan diha nga nasa Camotes Island. Mayong gabi ninyong tanan. Sister Grace Lo Chavez Oporto. Mayong gabi ninyong tudlo. Pastor Pabor, Pastor Michael, and Pastor Rodaspi. Pastor Brother Rodaspi. Krak Kabanag, Kabanag. Good evening mga pastors. Good evening pod. And R. Jacob Iskilizana. Hi, good eves, Pastor. Always ko naminaw. Imong programa dalan sa pagkabalaan. Watching live in Talisay City, Cebu. Great lang ko, family Provinciado, Jolita, and Rosie Garcia. And Ramilin, Provinciado, Rolando, and Krisa, and Christine, and Erwin, and Amparadon, Eliasar, and Jessica Amparadon. Daghang salamat. Itong oras, 7:54. RG ko, hi, good evening, Pastor. Great lang ko ninyong duha diha tulo. Salamat, Pastor, watching live in Talisay. Sige, salamat, Iksoon. Jam Choy, praise the Lord. Kumusta ang Banban? Amen. Banban Ayungon. Mayo nga pagpaminaw diya Pastor J. Lord, Pastor Arbel, and Doso. Joylen Sansolis Vidal, good evening, Pastor. Greco ni Papa Antonio Sansolis, og ni Mama Lorna, diha sa Dahili. Nga always jud ming naminaw sa inyong programa. And God bless ninyo, Pastor. Salamat sa always nga pagpaminaw.
Brother Ramel Abing, good evening Pastor, good evening po Digson. Kaburdins TV, maayong maayo ng gabi ang dalan sa pagabalan, maayo ang paglikay sa mga dulumtanan. Amen. O pagkaon og ilimnon kaya natong lawas templo sa Dios. Amen. Sakto ni Igsoon. Hallelujah. Sige. Adto ra ni isend nila. Amen. Pamansagig kakaog baboy god. Amen. Kinaga sentro nato. Yes. Buti sa batawana nagkit-kit og baboy. Sorry sana. Mamaak man sagid. Don't chip. Ngit-kit yun ang baboy. Ay, imong kit-kiton. Okay. Salamat, Igsoon. Jem, The Gate, mayong gabi, Pastor. Always ming tigpaminawan sa inyong programa from Basakan. Di sa Basakan, mayong nga pagpaminaw. Si Pastor Richard Papa, nagpaminawan sabnis nato. Mayong gabi diha, Igsoon. Nathaniel Montesino, Mingeto. Okay. Sige na, nagdebate noon sila diri. Nanay tubag noon sa imuhang message Igsoon. Ami Agustin, Pastor, good evening. Pa-shoutout ako sa akong pamilya, mama ug papa. Ate ug kuya si Ami Agustin eh. Sige. Velio Mark Stephen, good evening, Pastor, from Dumaguete City. Aslang nako naaba Mac-LGC deres Dumaguete. Yes, naa. Dili Dumaguete. Ato lang kas Bakong. Praise God. Sa Bakong may Igsoon. Brother Velio, ikon sa nimo ni kailan ni Pastor Michael? Velio Mark Stephen. Okay, nasa Bakong Igsoon ang ato ang Mac-LGC. And kung walay changes gani karong pizza 22. Kung walay kausaban, pwede tang magkita didto. Okay? Sige, pero kung naikausaban at tangion niya sa Wibis pohon na dito ang final nato sunod Wibis. Final nato nga announcement alang sa activities sa Pizza 22 sa Bakong. Doon na to siya giingon niya church anniversary kung madayon. Tangi lang niyo sa Wibis pohon. Final natong announcement. Okay, sige. Cheremy Cordoba, Balansa, good evening, Pastor. Watching live here in Barangay Tara. Okay, maayo nga pagpaminaw sa tanang taga-Tara. Ivan Lopez, thank you, Lord. And Ivan Lopez, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor Joylen Sonsoles Vidal. Amen. Joylen Sonsoles Vidal, salamat sa mga pulong, Pastor, na bless jud me sa pulong sa Ginoo. Wensky Medesanoy, mayong gabi, mga Pastor. Thank you for the word of God nga gipalanog ninyo sa kanginan. This Jewen Sanoy watching here and Dumaguete City. Gulat lang ko sa palanggang Papa na si Perfecto Sanoy og Mama Vilma Sanoy. Thank you, Pastor. Naminag yun na sila, Pastor Sanoy, di sa may Talanyog. Mayo nga pagpaminaw, Upper Carolan. Okay, ang atong oras may igsoon, napupos na gyud. Alas 7:58 na sa sayo nga kagabion. O diri sa ato ang timeline ato sang lilion ni Megson tayo pila ka segundo minuto na hibilin basig magmahay sila diri sa ato ang timeline. Did na inanulod ring mensahe. Praise God na aba. Na day two comments diri from Bishop Bernie Mendoza. Lord bless your teaching and preaching. Romans 1:16-17, 1 Corinthians 9:23. Do and give your best and propagation of the gospel of the Lord. Shalom. Okay, maraming salamat po, Bishop Bernie Mendoza, sa spiritual encouragement. Brother Jonathan Amancio, praise God. Good eves, Pastor Babor. More power to your TV program. God bless you always. Amen. Paano na? TV program na. Hallelujah. Salamat, Brother Jonathan. Kamusta na mo diha sa may Cebu, Brother Jonathan Amancio? Amen. Di nato pwede kalimtan ang Amancio sa family. For almost 5 years, kita dito na muhat maigsoon sa lugar sa Camotes. And ato sang gitimbaya, basin na minaw or wala ba? Amen. Doon na tayo batanon nga naapo diri karon na nakakita gyud mi kay nangandoy gyud siyang magkita mi. Amen, taga Camotes. Amen. Di siya kalimot na ako. Kay
pila pa iyang edad siya nakaluhod man ko pastor kay gipanisa nimo. Amen. So during that time na-assign tas gamot sa island ang uban di kalimot nako nga mga kabataan sa una karon mga ulitawog dalaga na kay napanisa nako. Okay, lagi naman ta sa Christian School na assign niya usa ta sa mga in charge then paghatag og disiplina sa mga kabataan pero doon na tayo roles nga sunod mo nang doon ay punishment pod. Okay, ang atong oras maigsoon alas 8 alas 8 in punto daghan kayo salamat sa inyong pagsubaybay. Amen. Pagsunod sa atong programa maigsoon og hangtod na lang sunod nga gayon. Amo nga kalipay ang mga pag-encourage ninyo nga manubay gyud ta sa dalan sa pagkabalaan kay kini para gyud sa atong kaugalingong kaluwasan kabulahanan. Ang pagsalikway ani delikado ison. Ang ato ang programa karong gabion na nagpakig-uban kaninyo si Pastor Wilbert Gundao Babor, Pastor Michael Bartolome. Dudas pikadayon. Amen. O salamat kayo hangtod na lang sa gayon. Atong sibian ng Balansig Patas way lain, atong Power 102.1 DYRY RFM. Amen. Basta RFM. Ayos na ayos. God bless. Salamat Pekas Lawak si Dong Jeffrey Iran. God bless and good evening sa We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your